Busa pasidunggan, busa pasidunggan ang imong pagkabalaan. Dunggagikan sa langit ang hiusan nga bagay o pag-awit. Karon ang tagna sa pag-awit, karon ang tagna sa pagdaon. Ay karon ang tagna nga maglipay kita, karon ang tagna sa kaluwasan. Samahan, dili kami mapunan. Ikaw ra yun ang among alagaran. Ibuhat mo ang tanan, o ibuhat mo ang tanan, alang sa among kaluwasan. Dunggagikan sa langit ang hiusan nga bagay o pag-awit. Karon ang tagna sa pag-awit, karon ang tagna sa pagdaon. Ay karon ang tagna nga malipay kita, karon ang tagna sa kaluwasan. Karon ang daw sa kaluwasan mo sayaw kayo'y paglangan-langan. Nawata si Jesus karon, nawata si Jesus karon. Ug kung nasayod ka sa kaluwasan, natong isangyawan niyang muhingal. Aron naghanang maluwas, aron naghanang maluwas. Kung ang higala mo ibati o kaluya, intaon na siga siya, aron siya madala sa langit ng himaya. You are now listening to Shine FM. Shine FM 95.3. Building stronger family and stronger community. Always playing the best music to your soul. Our number one radio station. Always playing the best music to your soul. 95.3 Our 95.3 Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios linuon ang puna. Imo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang Mayo punta sa tanan igsoon. bisan Kumusta na ato ka? kalibutan. At
mata. Mahanaw Kumusta sa ba na to? Pagkatulog, mayo bang pagkatulog igsoon? ang magpabili Mayo adlaw sa tanan. Paglabaw sa tanan. Inyong matag na maguban-uban sa pasado Dili na mausaw ulang ang kamalang sa pagtatalino sa pulong sa Ginoo. Adlaw karon nga Martes, Pinsan reading o niya sa trono mo. pula ang kalikter na igsoon. Naginom nga karong adlaw ako'y araw ng pagkiptingan. Hindi mo na masantod na igsoon kung sa lagi ipasabutan ng araw ng pagkiptingan. Butang may katapusan. Muna nga hapit na siya mahuman ang Mahanaw ang bulan sa Abril. tanan. Muna karong adlaw may igsoon mo ikaduhang yun kabulan sa ako ang kawain. Although magkaigsunan sa ikaduhang kabulan ang isa sa dapit sa yang gipuntahan o ang magpabili maadtoan niya sa dapit sa Riyadh sa Saudi Arabia. Muna nahangkot karon ang kawanan mapagitaon sa mga sa area sa agency wala pa makuha sa ilang mga employer. nga ako dakon sa trono. Pasalamatan ng Ginoo sa iyang pag-abot. Ang Welcome siya sa iyang amo. kahayag ko Kung pag-usap sa mga pag-apo sa puno mo. ang iyang trabaho nito, Nalingon ko mas busy pa diri sa sa Pilipinas section. puno mo. Na bago ko Napaway siya ang puno mo. nasa sitlang ko Kinabuhi kahimtang hindi sa isig-isigon dili gani pareha ka busy sa iyang pag-adto sa unang sa Malaysia. Makakomunikit siya na mga pamilya, makatawag siya, makabidyo ko siya. sa tanang butang. Ang iyang kahimtang dili yun Ang mas busy pa diri sa Pilipinas kung magpamilya sa magkayang trabaho, hindi lamang paglipyo, nagpuman sa trabaho, wala na sa tanan. mao nga atong pamalampunan ng nangangagan sa Ginoo, nangangagan sa Ginoo, naging pinasay sa daya nga ikaw. Wa na'y lain Manarbaho doon na gabayan pa. diferensya. Nato pasalamatan ng Ginoo, kita ka lumapit sa kabutanon niya nga yatag ka nato. Sa ngalan sa labing ngalan doon nga Diyos, ang sa tikumpersa sa kalangitan, sa ngalan mo sa ato ang station manager, Ang puno mo Reverend Gideon Candelario, kahayag ko sa ngalan mo sa sa ato general station manager, puno mo. Reverend Gideon Ryan Matasaon, Sa puno anya na sa Panginoong ubos nga lagat, na ubos nga amigo, ubos nga higala, ang puno hindi sa anginan, hindi sa FM radio, ko. o sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ato ang pagatunan, ini nga matahong nga kaputagon karon sa pito ka mga simbahan nga naisulat ini sa walang kasulatan o mga pangumusta ni sa pito ka mga simbahan o pila ka mga kasimbahanan nga naisulat din sa Revelation nga nahimutan sa langit ng tagaman. May buntag sa tanan, labi na sa tanan karon nga nagapaminaw din sa Sun FM 95.3 matinigid nagasukat sa City Balog para kay San Niño Tanay City Bangatin. Salamat sa imo nga pagwas karon Engineer MD Dan AY is AY maayo mo taganimo niya sa ang mga amigo mga kaisunan niya sa faculty sa Pai City. Maayo buntag sa tanan nga mga kaubanan na to diha. Although may so, hindi naman ako
ano bilog ya sa mao nga dapat isaglit ang ato nga schedule every Saturday raman mga kaigsunan. Na kung pasalamatan ang atong mga kaubanan diya o ang atong mga kaila diya sa dapat sa Bay City Campus 1 ang Campus 2 o sa atong mga kaila diha mga kaigsunan. Usa ka nato kung tayo gitawag nagkalain-lain nga trabaho sa kalibutan. Doon tayo nagkalain-lain nga obligasyon sa matang usa. Ang yan ay o pahilo na sa Ginoo ka nato. Doon na may mga panahon na kaigsunan na ilabi na sa itong mga pagpanaramago. Doon na yung mga panahon na kamukatan ta. Labi na po, dili pa kayo madawat ato ang kahintang sitwasyon. Labi na po matangtang sa trabaho nga mo atong isaligan at sa atong kinabuhi na sa tanan sa kapasaligan ay mo di ay masabtan ang litunganay o sitwasyon na amoy yanda pag Ginoo nga trabaho para siyang himayaan. Di abot ang panahon ni Son aning mga dapit magpapaambit sa minsay sa Ginoo pinagi sa walang kasulatan. Isa pa man sa mga kalintang sitwasyon hindi magkadaghan mo sa mga obligasyon mga kaigsunan. Tunay sabtang tunay lakaw ano lang tayo mga trabaho para sa maya sa Ginoo. Mga karon nga Biyernes o Sabado ano tayo mga lakaw ya sa dapi sa kagabitan alam sa pagtambong sa ikalawang celebration sa Sign FM ya sa dapi sa area sa lalapit ng mga kaigsunan. Mula may mga sitwasyon o panahon na mawala ka sa upang trabaho, ako'y yanda ang Ginoo nga trabaho. Tapos sa tanan sa trabaho para sa iyang himaya. Una nga nining atong takla kung kapit makaabutagon ngayang ihatag atong nga programa ang imong pulong ilang parahan sa akong mga tiin o kahayag sa akong mga alikana. Kita ka na sa Salmos 19, versikulo 105. Ang imong pulong ilang parahan sa akong mga tiin o kahayag sa akong mga alikana. Wow. Ikaw mo ako kay minsay sa Ginoo, pagwalay Biblia, may kasulatan, ang atong kinabuhi wag may saktong direksyon. Even mismo ang atong kaugalingon magsakripisyo niini. Even ang atong kaugalingong pamilya pag-antos niini. Ano man, tungod kay ang atong nauna o ang atong desisyon kanunay laman nag-agad sa atong tawhanon nga mga plano. Apan kung naa ka nagsubay sa walang kasulatan, ang imong trabaho, ang imong kahago, wa dumi ipakyasan. Mag-apo sa tayo sa labing gamahanan kung may gugmaon ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa lain usab na hugna sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pakikuban. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Salamat o Diyos nga padayon kang nagsupply even sa matag adlaw na mong mga panginahanglan. Labaw sa tanan nini mao nga dapit sa pagmintinar o sa among obligasyon matag bulan even sa wifi connection o Jesus. Nini mga dapit among trabaho o Diyos mao ang pagtuman, mao ang pagsugot o pagtahod kanimo aron ang imong mga pulong mahidangat sa nagkalaing-laing mga dapit even sa tibok sa sa kalibutan naman. Sining na ginapos ka mga panahon ano na kay mga pinadayan, mga trahedya,
gubot kagutom, linog ug unsa pa among makita, ibin dunay mga timayman sa kalangitan. Kining tanan o Dios, walay nalilong diya sa balang kasulatan. Unsa may nasulat sa balang kasulatan, mao ni may tabo sa malabot nga panahon. Lamang kami adunay pagabuhaton aron kami mahimong mainandamon sa matagusan ng mga pagkinabuhi. Ibin sa matagusan ng mga pamilya. Nga sa panahon sa imong pagbalik o Dios, tagusan ka namo mahimong mainandamon aron kami dili makalitan sa imong pagbalik. Salamat o Dios nining maong nga dapit. Bisan pa man sa tulo namo ka mga anak, sa akong ugangan ng kanunay negatiban, hindi mamadapit. Sa akong wife karon nato na sa Saudi Arabia, apan salamat o Dios sa imong pagtubag, sa mga pag-ampo sa imong alagad, ug sa ubang panmakaigsunan nining mamadapit. Nawa gyud nimo pasagdi, imo siya gipahiluna sa maayong employer, imo siya gipahiluna sa trabaho, na imong gihanay usab sa iyang kinabuhi Ama. Proteksyon niyo, bantay, bisan pa man sa iyang mga employer, na imo nga gihatag kani na nahimo usab niya nga nahimo ikahalubilo o Dios. Ug salamat Ama. Ikaw mga proteksyon, mga bantay, bisan pa man sa iyang kauban. Labaw sa tanan sa makaigsunan ni mga dapit sa balog, dapit sa Pilitigan, headed by Pastor April May Akapturan, na di nagpagamit usab sa imong buhaton. Labaw sa tanan diha sa dapit sa Kagwig, na pagpapalamang among giamlihan ang house church sa panimalay ni Brother Mario Elhig, Pansi and wife o Dios, na si Sister Roslyn Elhig, o sa upan pa makatauhan na ang mga dapit, na din na nako'y simbahan na mapunda alang sa imong kamayaan. Salamat o Diyos sa mga trabaho na imong gipiyar ka namo. Mga trabaho dili sa kalibutan, kundi trabaho para sa imong kamayaan at karangalan. Lord, akong nga pag-apo sa mga katauhan na nagaplano sa pag-fellowship nining mga dapit. Ibig sa kinabuhi ni Pastor Rizzy Baldonado, nagkaroon diya sa dapit sa Pasay. Lord, sa ilang mga plano sa pag-fellowship nining mga dapit, uban sa ilang pamilya, uban sa mga Baldonado family. Lord, akong mapag-ampo na kami mo, na walay kaulangan. Ilabi na o Diyos sa pagpasalamat sa adlaw na taon sa kinabuhi ni Jeremy Baldonado ni Malabot na pizza poesi Ama. Lord, ikaw makapamuhat silang mga kinabuhi. Labaw sa tanan sa kinabuhi ni Pastor Rizzy Baldonado, na hindi mo siyang himo instrumento, hindi na iyang mga pamilya, ang iyang mga relative, ang iyang panimalay, madala diya sa imong tila. Meaning na pinapos o katapusan panahon, na diin among kinabuhi, makilahin diya sa pagpangalakad mo. Kining tanan o Diyos, imo kining kabubuton, dili kining kabubuton tanamo. Tungod kay ang among kabubuton o Diyos, ang among kinabuhi, sukwahi sa imong mga plano. Dili haong diya sa pulong na imo ang dili sa balaang kasulatan. Lamang ang among kinabuhi, among sinihalad niya na sa nimo. Tungod kay wakot kami arang mahimo kung walay ka sa mga kinabuhi. Sa tanang magkaigsunan nga naminaw karon sa YouTube, sa tanang nga nagawas karon sa Facebook Live, sa tanang nga nagasunod dining mao nga programa, I declare blessing sa mga usa nila ka makinabuhi. I declare prosperity Amahan, na diin magkinabuhi kami subay sa mga kabubuton. Salamat o Diyos sa ating mga pagsulay ng among kanamo. Kawalan o man mga problema, mga dagkong problema na may abot dining mga madapit labaw sa tanang dining sa ministry. Apan imong i-restore pagbalik ang mga katauhan, imong ipabalik ang kadasig o labaw sa tanan, imong mga gihinay-hinay para ibalik ang mga katauhan dining mga madapit Amahan.
labaw sa tanan sa mga bagko pa lamang na may fellowship nining mga dapit. Lord, salamat o God. Ikaw ang kapananganan sa mga kinabuhi. Nining naghinapos katapusan panahon na imong katawhan o Diyos pagkahimuon na imong pagkahiusaon ya sa pagpangalagad nga matalon pagpangalagad nga haong ya sa imong mga pulong mga mensahe nga nayan among kinabuhi i-aplika sa mga kinabuhi. Salamat o Diyos isang paman sa mong station manager Reverend Gideon Kadagatan pag sa tibok niya panimalain pag sinasawag mga Pastor Russell Canilario pag silang lahat ng mga o sa mong general station manager Reverend Kim Ryan Makasao Ma'am Aisa Makasao o silang lahat ng mga sa tanan ng mga DJ sa Scientific Lord ikaw sa mga panalangin labaw sa tanan dapit sa palagatasan dapit sa pagtulinaw sa imong mga katawhan sa imong mga alaga sa mga pastor sa mga dapit sa mga pastor sa pagtulinaw o sa dapit sa Cebu City Amahan dapit sa Tarco o Liha sa dapit o Diyos sa Opera Amahan. Lord, salamat o Diyos sa imong alaga Pastor Gideon Canilario na imo sa mga gigamit sa pagwali sa maayong balita even sa maong dapit sa sitio Kalitugan Barangay Sardinia nga pagkahimuon usap ang Sign 18 Lord kadiin sa mga dapit Amahan makadungog sa imong mga pulong mga mensahe pinaagi sa mga alaga kadiin na pa'y mga katawhan nga nagkinahanglan o hiya nagkinahanglan o laglag nagkinahanglan o pagpasapot sa tinunanay na pagpangalagad ng mga tanin. Nining mga dapit o Diyos, walay rason o Diyos nga kami dili muhatag pagpasalamat na kami. Walay rason o Diyos nga kami dili makapatanin mo sa imong mga pulong mga mensahe. Nabaw sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM na nagapalibot ining mga dapit. Naghagod sila panahon aron sa pagpatanim mo na nagtanim mo. Nagbuhi sila oras o Diyos aron sila makapaambit maminaw sa imong mga pulong mga mensahe. Labaw sa tanan din sa Sign FM mo. Labi na o Diyos sa Facebook Live Luzon, Visayas sa aming nanahon. Sa tanan karon nagawa sa Facebook Live ay declare blessing sa mga tawisan nila kung sa man ang ilang mga panginahanglan ni sa finansya, mga trabaho man, mga negosyo man, mga panginabuhian man para sa ilang pamilya. Nyaliin matagbuhat silang mga kamot, adunanay kasiguruhan. Dili kini mausik, dili kini masayang, lamang ang among kinabuhi haog diya sa balang kasulatan. Lord, salamat o Diyos, ako mga pagpasalamat nga kanimo. Dumog imaya na nalangyot kanimo ang tanan. Kanayang isa na lang Isos ang tanan magingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM o sa tanan karon nga muwat sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao. Ato kining tun-an mga kaigsunan kining pito ka simbahan nga naisulat dinhi sa balaang kasulatan ay igsoon. Kung unsay kahimtang og sitwasyon o kinsa ba'y nahimutan niining pito ka simbahan. Nining kalimutan na igsoon naghangyod ka yung mga organisasyon. Daghang mga title, daghang nga mga denominasyon nga usahay masuko ka. Ano man manag-away man, murag manag-ilog o tinubuan. Excuse ko sa iso na ko sa amin pa ang daron ng siling na. Mao nga ato ni nga tun-an dinhi sa pinadayag igsoon dinhi sa kapitulo 1 bersikulo 4. Nag-isgot kini o mga pangumusta sa pito ka simbahan. O niya abot ni sa kapitulo 3. Pila man na mga kaigsunan kung di mo una-unaon 3 ka chapter. Kung ato ning basahon kahanan
o kinsay nahimutan niini nga pito ka simbahan nga gidiscuss dinhi sa balang kasulatan. Kaya dinis kalibutan mo eksoon, manag-irgo, mga pastor manag-away, mga pastora manag-away. Ang bandiyas atubangan sa Ginoo, ikaw ug ako managsuon lang Lord kung ang imong kinabuhi maong diyas Biblia. Ang makadaot mangkot sa mga simbahan ba, mag-ampunanay mga membrohanay. Moingon man nga ang usa ka simbahan nga nagdala, moingon man nga ay naon sa mapuning ako abi ng membro, ako ba'y gabautismo ni ana, ang kunon ba? Ikaw ug ako maigsoon ibin ang imong kinabuhi mo ng angkonon imong kinabuhi na. Mga butang nga naa nimo karon imo nang angkonon. Nga bisan usa nato o igsoon ini kalibutan na wa magaytay ato mga matay ra matang tanan. Ikaw ra matang gipiyalan ani igsoon. Ako sa ning i-troubleshoot mga kaigsunan kay nagkanaas murag na ni connection igsoon nga dunay mga na-display sa ani. Padayon ta mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa bag-on karon nga nag-watch. Sa ko ang wife. Wow. Nagikan gayon sa Saudi Arabia diha sa Riyadh. Na atong pamalandungan. Ang Ginoo gyud nag-uban unya nagpahilo na ba sa maayong trabaho bisan tuod gitawag kag kanang OFW or katabang o katulong sa panimalay. Pero parehas sa nato dire mas busy pa gani ang iyang trabaho din sa Pilipinas kay naa karon sa diha. Ngano man kung magtrabaho wala na trabaho o niya ang trabaho nga ipatrabaho sa empleyado dili daghan. Oray mo sig balik-balik mo na giingon megson busy pa ng mga magtutudlo. Nagkapagtrabaho, nagkapag requirements section. Una nga sa panahon nga moabot na nato mga kaigsunan nga dunay mga panahon nga medyo makaingon ka Ginoo sa may imuha nga pay gitaganan nako. Ang importante mga igsoon dili ra gyud ka magpakawalag paglaom. Salamat sa Ginoo doon na sa mensahe gikan sa Riyadh sa Saudi Arabia. Good evening from KSE and good morning Pastor diya sa Pilipinas. God bless everyone. Ang gabi maron dito tingali maigsoon na aros mga alas 8 sa dapit sa Saudi Arabia. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Ma'am Aginit Pansay. Blessed morning Pastor watching from Siapo, San Jose. Wow. Salamat sa tatang nga taga San Jose diya sa Siapo. Sa kinabuhi sa mga Pansay family nga nagwatch usab sa itong programa karon. Una nga akong ipasalamatan ang Ginoo sa duha gyud ka bulan karon ikaduha maron ka bulan sa akong wife. Pero gihanay ko si Ginoo. Una nga pabuta ang insaktong panahon. Ikaw ug ako do naman kay mga pangandoy. Ang gani ato kining akong wife may kagsuonan while may nga wala pa mi nagminyo niini. Dalaga ko litaw pa mi ni atong mga panahon na doon na ni siya mga pangandoy ba ingon siya nga moadto kuno sa laing nason. O niya gusto sab siya maka-eskwela. Salamat sa Ginoo. Ang tanan niya pangandoy mga igsoon, naabot uban ang tabang sa Dios. Wow. Nakahuman sa eskwela.
Sa year 2018 mga kaigsunan kay gikan po ni siya sa Malaysia kaniadto sa year 2012. Pagka 2014 ning eskwela education na human uban ang tabang sa Ginoo bisan pa man sa kalisod karon asab na nang sa Saudi Arabia. Nanalangon. Muna nga kining tanan mga kaigsunan diyan ay lang Diyos Ginoo. Dili lang ta magdali, dili lang ta magkarakara pa. Ato rang abot ng eksaktong panahon nga ihatag yun as Ginoo kanato. O niya, may abot yun ang panahon nga ingabot na nato. Although mag-eksulan nining mao nga dapit, wala na mo ni Dawma nga doon na FM radio o doon na natay mga ning increase nga mga bulaton kay katulo naman ang buluhaton diya sa Kakoy. O doon na pa'y mga area, mga eksoon nga ato nga bisitahon. Although mag-eksunan, ako ipasalamatan ang Ginoo sa tanan nga mga nagaplano sa pag-fellowship nining mao nga dapit. Abli kining balang alapuanan para sa tanan. Bisag unsa pa'y inyong organisasyon, basta ang inyong pagduol sa balang alapuanan, inasing-kasing. Wow! Bukal sa loob. Nga sa anak, pag-anak na to sa balang alapuanan, ang atong pag-anak yun, ang Ginoo. Dili si pastor, dili si pastora, dili si sister, dili pamantay sa uban, kung unsay gisulot, kung unsay napalit. Wa man ta moanha di sa simbahan mga kaigsunan, aron mamantay sa uban, kung unsay kalihukan, kung dili minganha ta sa simbahan, aron ang atong tuyo ang Ginoo. Wow! Unang kadaghan kay mga katawhan sa simbahan manag-away, mura mag-ilog pag tinubuan. Magpalabuanay, panindutay pagsimbahan, panindutay sa title, panindutay palikunay pagkunuhay, way ayo. Pero kiniktanan mga eksoon, biyaan rabinis kalibutan. Wala gimater eksoon ang imong simbahan, nindot kayo. Daghan matingali kang mga kaigsuunan, ayaw ang kunag yun nga imunang mga membro kay puro na ta mga tinudloan sa Ginoo. Unang ninimaw nga dapit, walay membro hanay, walay ipadayag nato kanunay title sa simbahan, mauna ang atong ipadayag din kanunay ang pagkamaayos Ginoo. Wow! Mag-unsa man ang nindot kayo imuhang simbahan mao pinakanindot pero batasan kinaiya o dili haom sa Biblia o sao man na magpulos may kang relasyon sa imong sigataw, ibig sa imong silingan sa imong sigataw nga moingon kang nindot kayo mo simbahan, likon kayo ni simbahan ray likon pero ang tao dili likon, simbahan ray maayo ang tao dili maayo, magpulos na sa atubangan sa Dios dili oy. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Ma'am Mary Ann Kaday. Kabusog sa tanan nga makabusog family diha sa dapit diha sa Pantulinaw. Although makaigsunan mga kailan na mo diha. Amiga ni Pastor Eugene Candelario. Una nga pag-abot niya sa Saudi Arabia maigsoon, nagpusog-pusog na ni mga messages diha sa visitor. Nangumusta mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa mga deklarasyon ba sa mga kaigsunan o sa ubang pagmakatawhan nga nag-ampo para sa pagpanarbaho sa ako ang asawa nga maka agalon o maayong amo ba. Wow! Huwag kita magyasa o niya makakomunikit lang usap o hindi sa iyang pamilya nga nabilin ay wifi connection. Tingali diha maigsoon kusog diha wifi connection diha sa laing nasod. Ikumparar diri na usahay mo pili. Usahay mawa maigsoon batos basta Cebu mawa. Ano na yung mensahe si Ma'am Mary Ann Kaday Kabuso. Good morning Pastor. Salamat sa Ginoo sa lain na usab nga gihatag niya sa kabuntagon. Wow! Kumusta mamuliha sa dapit sa Pantulinaw. Taas ng mga panahon nga wa yung mikabisita kaniadto maigsoon sa year 2005
2006 until 2015 ato man nga gibulubordahi diya sa Mayungkaw, diya sa Kambanlag igsoon kay diya makunasahin kaniadto sa Kambanlag, diya sa Kagihayan, o sa uban pa diha nga area mga kaigsunan nga bisan asa ta ihapag sa ato nga senior pastor. Munang ako gipasalamatan ang Ginoo sa mga Acab family, diha sa pamilya ni Pastor Jerry Acab o ni Pastora Sheila Acab. Although mag-aigsunan, nga bisan pa man nagkalain-lain ang atong organisasyon nga ato nga gidala karon, ato bangan sa Ginoo ikaw ug ako managsuon naman kon. Dili lang ko ta mulabag title, dili lang ko ta mulaban ug usalan ng iputang diskaritulan nato kay di man gyud nato na lugdohon sa panahon sa atong pagpangatubang ngadto sa Ginoo sa hugmanan. Ang atong dalon kanang ato ang nahuman, kanang atong na-comply, kanang atong batasag kinaiya, kanang mga buhat, mga bunga sa imong buhat, mao na imo atubang ngadto sa hugmanan. Ikaw ug ako igsoon dapat makasabota mismo sa balaang kasulatan. Kay mahimo matang garboso niya kung mosulod tag simbahan o niya nga simbahan ay ato ang gipadako. O niya ang ato wala nato gipadako ang pagkamayos Ginoo. Kita ra man ko'y mag-antos ana. Ngano man mag-uol man ato ang Ginoo. Wow. Doon na po'y mga katawhan, mga alagad sa Ginoo, bunga ng mga kaigsunan nga musimbag laing title. Sakto ba nang giingon sa usa ka alagad nga ato nga kailang imongon, follow your heart. Wow. Asa mo bukal sa inyong loob, adto mo oy. Dili na to pungan. Ngano man kung imo pungan ang tao nga musulod sa imo nga musulod mo ana sa simbahan, mag-uol ka. Ingano nga moadtos laing simbahan, ayaw kag-uol. Kung ang iyang kasing-kasing una-unag sa labutan, haong ang importante magud musulod kag simbahan, ang imong pag-ana diha, haong ang imong kinabuhi. Wa mo pa may laing laygay diha sa Biblia. Ang gikinahanglan sa Ginoo nga mosimba ka, moalagad ka, nga ang imong kinabuhi batasag kinaya, haong sa Biblia na pa may laing diskasyon. Mao nga sa among kinabuhi dinhi sa mao nga tinggumanan. Libre ang tao nga mogawas, libre usab ang tao nga mosulod bisan unsang organisasyon. Wow, welcome. Muna nga ito makaigsunan nga doon ay mga plano gikan sa Pasay City nga mo fellowship o mo bisita nining mga madapit. Wow, welcome kanunay. O sa uban pa mga katawhan, wala ning nagmatter kung unsa kang relihiyon, kundili ang gikinahanglan sa Ginoo ang imong pagkamatinud-anon, ang imong pagkaseryoso, dili seryoso sa pagkamaritis. Kaya kung sa atong pagpangalagad, kanunay na itong gidiskurso ang title o sa simbahan, why tay umikto anak. Mahimot ang karboso sa uban, hilasan binang mga tao maminaw na ito. May pa'y imo ang idiskurso ang pagkamayos Ginoo kung kiunsa ka. Kung maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi, ayaw ipasikarbo ang imong kaugalingon, kundi ipasikarbo ang pagkamayos Ginoo. Ana lang. Kaya malapaw gani ang taong maigsoon, mahimo niya tang karboso. O niya mahimo nimo ang gunon na pinaagi nimo na ingon ka ni anak. Pinaagi nimo si mong kugi na dato ka, na kwartahan ka. O labaw sa tanan, dili na nimo mapasidunggan ang tag-iya sa imong kinabuhi. Wow! Sa mong kinabuhi, Robin at Tistin, nga sa luyo sa mga pagsulay, luyo sa kawaladon, luyo sa mga problema, nakalingkawas mi. Ano man, ipalingkawas mi sa pagkamayos Ginoo. Tungkol kay gihulat sa Dios ang sinsirong pagpangalangin.
inunanay nga pagpangalagan iya sa iyang atubangan. Maura man na iyang gikinahanglan. Wala man siya nagkinahanglan og karitula. Wala man siya magkinahanglan og nindot nga simbahan. Kay usahay mga kaigsunan ang gilantaw sa mga katawhan ang hitsura sa simbahan. Nga moingon ang mga tao kinsa may musimba diha ora man ang budiga. Andi may gani mga kaigsunan urang budiga o sa mga budiga sudlanan sa panalangin. Ano na po yung mga ingon kaniadto mga kaigsunan o sa man ang inyong tigom dito sa bukid binata ang may gani kay binata dili tinigulang tinuod kinsa may dool sa Ginoo di ba ang mga bata dili mga tiguwang. Nganuman ang mga bata igsuon dili pa na sila maka-explain sa sala. Dili man nating dumot. Nganong giingon man ang Biblia nga kung ang usa ka tawo dili makasunod sa kinaiya sa usa ka bata, maglisod gayud sa pagsulod sa gingharian sa langit. Nganuman, kay kung ang tawo nga ana-ana si daran, magdumot man bisag Kristohanon pa. Bisag mag-alagad pa sa Ginoo, mag-uol man, awayon man ka. Kay ingnon man ka, nangilog kag mimro. Isuhan pagkagkasuhan. Grabe bitaw ni taras kalibutan siya. Pero tugad bidag glory hantod karon nagpabiling na baro kining balay nga alampuanan. Nagpadayong ta sa pagpaambit sa mensahe sa Ginoo, pinaagi sa iyang pagkamayo. Salamat sa imong kinabuhi Pastora LC Candelario from Cavite City. Kumusta mamo diha? Uban sa imong nga pamilya? Uban ni Brother Jonathan o sa inyo ha duha ka mga anak? O sa tanan natong kaigsunan ang mga igsuon diha, do Premier Manuprane, Nathan Raymond o Titito. Una nga ang ako mga igsuon sa Maynila isab ko kapugos o dili sila magpatuo sa mensahe sa Ginoo. Ewa patay katungod ibin ang imong igsuon nga dili gyud magkinabuhi subay sa balang kasulatan, wa matay mahimuan na. Ibin ang imong asawa, ibin ang imong mga anak, wa matay mahimuan ni anak. Kung dili na sila maminaw sa mensahe sa Ginoo, wa kitay mahimo. Ang ato nga himuon pagpadayon pagpahinumdom samtang aduna pay panahon. Dili sakta malato sa pagpahinumdom kay mao man ay atong obligasyon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Raymond Candelario from Cavite City. Ako mga igsuon duha nga nagwas karon, Pastora LC Candelario o si Brother Raymond Candelario. Mao nga permirong ang sa fellowship sa panimalay ni Brother Mario Ilhik. Bisan kami lang usa kauban sa mga bata nga dunay yung nag-fellowship usab nga mga bata sa mga silingan. Kaya mo nang mauna-una kaniadto sa Pilipigan, kami lang sab. Usahay may magsimba, dunay upat, dunay tulo. Wala to na nahimo namong kaluyahon nga namong gibalik-balikan kada Domingo, kada hapon. Ulan ug init among gisekripisyo para sa himayas Ginoo. Wow! Ning abot ang panahon, nga doon na simbahan, kung doon na po'y mga katawhan, nga nag-fellowship, nagkadaghan ang atong mga kaigsuonan. Ana lang. Taliwala sa kauladon, taliwala sa kalisod, taliwala sa mga problema. Basta dili lang kita mabulag sa iyong mga saan. Padayon ta igsoon. Unang atong giablihan usab ang bag-ong panagtigom diya sa dapit sa Kagwi. Doon natin daghang mga listener diya sa atbang mga kaigsuonan. Akong i-challenge, bisag asa mo nga simbahan, mo pasilong ang importante mo hatag ang panahon. Labaw sa tanan o sisaha, eksamina ang mga alagad sa Ginoo kung haong ba ang kinabuhi diya sa balang kasulatan. Ano na mensahe si Brother Raymond Candelario? Amin maayo buntag pastor sa tama pastor ang tanan. Sa Ginoo
pagkamatinud-anon sa Ginoo, pastor. Wow, mao ginay importante. Mag-unsa man ang mga kaigsunan, kanunay tang magdiskurso sa mga title, o niya wala nang pagkamatinud-anon, wala nang pagkinabuhi sumala sa balang kasulatan, useless. Sayang ang imong paghago, sayang ang imong sakripisyo. Bisag pila pa ta ka tuig nagpuyo og simbahan, pero ang atong batasan kinaayo way na usab, murag yapon ning sabot na hinuon way ayo. Adunay mensahe si Pastor Elsie Candelario, maayong buntag diha sa inyong tanan, Pastor. Saf, salamat sa Ginoo sa inyong sa iyong buntag. Ang mensahe sa Ginoo maoy atong nabasa o madungog pagmata sa buntag. Nindot kayo ang atong pamati kung ang mensahe sa Ginoo nga mao mauna ka nato, tinuod maguna. Diini nga dapit wala nato gimater, wala nato gibutang sa tong kasing-kasing, napugat sa tong una-una ang pagmata, ang pagbangon aron kita makapaambit sa mensahe sa Ginoo, kundili excited kanunay nga kita makapaambit sa iyong mga pulong. Wow! Ang mga alagad sa Ginoo kanunay ning excited, ano na may maminaw o sa wala, basta lamang makatuman ka sa iyang sugo, haom ang imong kinabuhi diha sa pulong sa Ginoo, maunay igalipay sa Ginoo. Kaysa mo ingon ta mga kaigsunan ko sa Ginoo, ako mo'y pinagaan iladong taong mensahe do sa tibok kalibutan, apan ang imong kinabuhi wala na haom niini, way kapuslanan. Ang atong oras karon alas 4:59 na. Kunya ako ning basahon kining pito ka simbahan nga gipangumusta dinhi sa Binadaya. Kaya dinhi sa kalibutan maigsoon pagkadaghanan man kon nga mga title. Unang akong gipasalamatan ang Ginoo nga atong nahulupilo ang mga alagad sa Dios diha sa dapit sa Gihulngan dinhi sa FM radio. Nga imong marilit mga igsoon, nagkalaing-laing mga organisasyon nagkahiusa diha sa music team, diha sa napundar nga music team diha sa dapit sa Gihulngan. Ang mga kabatanunan gikan sa nagkalaing-laing nga simbahan, wala may igi-igihay, nagkahiusa man. Kung mga alagad usab sa Ginoo, nagkalain-lain mga title, pila man ka title nagkaabot, wala may isyu nga diingon ayaw simba dito kay matakdan mo, ayaw simba dito kay lahi na sila o title, wala man. Mga alagad sa Ginoo enjoy man. Ano na ko'y mga area mga kaigsunan nga di mo masabtan. Ang iba na kong maigsuon profesyon, title sa simbahan, nindot sa simbahan. Dili na noon si Jesus mo ay giwali. Mga pagtulunan na noon mga igsoon. Ato ning basahon kining pito ka simbahan nga gipangumusta dinhi sa Revelation. Hapit na kita nahuman dinhi sa ato pagtuon sa pulong sa Ginoo. Katapusan naman ning sinulat sa Biblia kining Revelation gikan sa Mateo. Kaya nagsugod matag Mateo mga kaigsunan gikan sa atong pagsugod diri. Hapit sa taos katuig sa bag-o nga sinulat gikan sa Mateo 1:1 sa pagkatao ni Jesus ug ang iyang mga kagikan. Ya human ani mga igsoon gimobalik man tas Genesis 1:1 ngadtos katapusan nga sinulat sa daang mga sinulat. Ang pulong sa Ginoo mo igsoon kung imo ikinabuhi di ka malatong mubasa. Dili ka tulgon kay nganuman makabalo magas tinud-anay nga mga panghitabo sa kalibutan. Tan-awa ra ko ng mga panghitabo kanang mga tawo nga wala kabalos kasulatan, nangahadlok lang ko sa nang pila ka adlaw ng mga igsoon nga gitawag ko eclipse within 3 days. O niya galantaw ko kahapon sa live ni abot to og actual megso 13,000, 12,000 ang actual nga ning watts. O niya kasagaran nga ning
komentaryo maigsoon diri sa Pilipinas niingon nga wala lagi sa Pilipinas lagi ning eclipse. Mura pag pareha pas panahon ni Noe mga igsoon niingon diha nga hapit na ang lunog. Sige ingon mga tao, where is the rain? Pero gisugda na bitaw pagpaulan maigsoon nangamatay oy. Kini bang tao maigsoon ilag yung hagiton ato yung dili pwedeng hagiton nato ang Ginoo. Dili ta pwedeng musukod sa iyang pagkamaayo. Dili makatukan ang tao sa kagamhanan sa Dios. Dili makatuki, ayaw tun-i ang Dios. Hinunua, tun-i ang iyang kahimtang, ang iyang batasang kinaaya, ang iyang pamaagi mo'y tun-i. Apan dili ka makatukan sa iyang pagkasiya. Kay kung imo ganin ang tugaron, murag nagtukod og turi di babay, turi di Babel kaniadto. Nga mo adto sa langit maigsoon kay atuon lagi ang Dios kung asa nagpaingon. Dili nimo makita ang Dios. Hinunua ang Dios na as imong kinabuhi. Diha mailan nga naa kay Ginoo kay mausap na imong batasan. Mausap na imong sinultihan. Mausap na imong kinaiya. Mausap na imong kalihukan kaniadto bisyoso ka. Mo na tinuod nga anay Ginoo, nga dili nimo matukan ang iyang pagkamayo. Wow. Pero muangkon gani ka Kristohanon. O niya pila ka tuig nimo pagpangalagan 40 50. Misamot na no kabati imong batasan awa goy ayo. Diba? Kay dili naman ang imong kinaaya mo'y maghari, kundi ang maghari ang Diyos naman nga nasi mong kinabuhi. Wow! Iha! Dili na kagarboso, dili na katigpakarong-ingnon, dili na ka madali-dalikon, maminaw na kagsultian, maminaw na kasaubang nga sadsisyon. Muna itinuon nga na ay Ginoo. Kung dili gani ka maminaw, kay mo ingon juga nga ibig dunay mga katawhan karon nga mga ilingig nga mga mensahe. Dili na pwede nga maingon kang na ako rabay dihatagan o Holy Spirit. Naarawan ako ang tinuod nga hiyas. Pag-isip ng Panginoon naman na igsoon. Sure ka nga ikaw gitagaan og hiyas sa Ginoo. Kanang uban way labot. Nga dili naman ikaw minagwali sa tibok kalibutan. Kadaghan kay mga mensahe man. Pantay tangay ba? Masigarbo sa itong kaugalingon. Angay na itong ipasigarbo ang pagkamahayo sa Diyos. Ato ning pasahon. Ato pa nis Kapitulo 3. Munang way buas, way undang. Ang pagkamahayo sa Ginoo ni mga David. Labi na sa tanang naminaw karon sa Sign FM. Munang mo ingon na sila mga kaigsunan. Kanang FM radio diha, wala ang nagdalag title. Ano magdala man tag-title mga igsoon? Nga dili man title ato giwali. Ang atong giwali maigsoon ang pagkamayo mas Ginoo. Doon ay minsay si Pastor Elsie Candelario from Cavite City, Idanyo. Amen, amen, praise God. Idili man na mao'y ikalipas Ginoo. Ang ikalipay si Ginoo, ang ihamang mga mensahe na po sa tanan atong ikinabuhi. Wow! Ingon diri mga pangumusta ngadto sa 7 kasimbahan. Ang kumusta maron mga kasimbahanan nga related niini o pila kasimbahan dinhi sa pinadayag nga nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Hantod man is Kapitulo 3 o ang atong oras karon iko pag yun mahuman ato ra ning basahon. Unya dun ini niyo ang pulong sa Ginoo. Magsige ra tagpasa og comics, sige ra taglantaw dayong salida mga kaigsunan diya sa telebisyon. Nga dili makataba, makadaot na maigsuon sa mga bata. Usahay kini mga bata karon wa nay mga respeto sa mga inaang amahan. Dili na mo tahod tungod sa mga gadget. Dili no tanan. Pero kasagaran nga ma-involve o ma-influence ang mga bata, ma-influensya sa mga gadget. Ikaw pa'y kasapan. Unang nahimuot ko mga igsuon sa usa sa atong faculty nga kauban. Gaidan pagsais. Iyang gisugo nga igsuon na kuha dito o online. Giingnan naman siya maigsoon, ikaw kay na makaitiil. Lagutan niya maigsoon, ning ulbo ang iyang high blood. Gilati ko niya ang iyang anak, kaaboy.
O niya sunod na po panahon, ikasabtan sa inahan. Matod pas amahan nga nagsugilo na ko, magsun nga ako halubilo. Ingon siya gikasaban sa ang anak, nilang anak ko sa kabo, gikasabas inahan. Wala na mahaw. O niya kay amahan maigsoon, naluoy lagi kay walay pamahaw, tuas kwarto nagbabulbul. Ingon siya nga, na, kaon na ko dire, sa di ko mukaon oy, di ko mamahaw, kay gikasaban kong mama. Ingon gingnan niya nga, dili man si mama ramay ni muhang nang usog, nang isog ni mo, ako wala man. Niingon ako sa kabata, o niya, kay si mama, imo mang asawa, lapil pod ka, kusuko ko ka na ko, natanahon ako na. Kaedad pag-size, grabe na kayo ka. Mo istorya. Di, ingon ang anak nga, apil jud ka, kay siyempre, asawa ko nimo si mama. Yawa di ka naglagot na ko, apil ka kalagot na ko, kay pa naman ka. Aron mo kaon dyan ang bata maigsoon, niingon pag yun ang bata, ingon sa, dapat mangayo sinakong pasaylo, aron mo kaon ko, tanawa ra ko. Aron mo kaon yun ang bata, nindool ang minahan, na, dali na, pasaylo ako sa akong nahimo. Niingon pag yung bata, kana, mukaon ako, sa naman. Grabe. Muna kon ang mga anak, dili na ito ma-build o dili na ito matudloan sa insaktong pagtudlo. Ikaw papa, ikaw mama, maugay magsakripisyo. Mga kabatanunan karon, daghan kay mga batanon nga mga disgrasya. Ka ultimong papa o mama, dili kabalog asa na napunta. Maglaroy-laroy. Pulhot dire, pulhot dito, pagkalas-kalas o gasolina. Sa laag baymos barkada, pagkahitabo, balik sa ginikanan o ang barkada dili makatabang. Hinumdumi, igsoon, nini kalibutan na, kung wag ko tayo insaktong giya sa pulong sa Ginoo. Itin ang atong trabaho, mahimo ni way klaro. Ikaw o ako, wala ipakataos kalibutan, aron wala kay insaktong padulngan, kundili ang gustos Ginoo. Ikaw o ako adunay kasiguruhan labaw sa tanan sa umalabot nga panahon sa iyong pagbalik. Dili siya malipay nga ikaw o ako magmatsig paingon sa impyerno, kay nanuman diya sa impyerno wa nay katapusang pagsakripisyo. Ato na ni pasahon mga igsoon. Ani ako maning ni ako maning iton over sa atong DJ Candelario mga igsoon. Alang sa atong mga request awit makalangit o mga greetings igsoon. Ako na ning pasahon aron mahumanta. O niya abot pag yun sa kapitulo 3. Kining discussion sa pito ka mga simbahan nga gipangumusta diri, kinsa ni mga simbahan na naa diri sa balaang kasulatan. Ingon diri gikan ni Juan alang sa pito ka simbahan sa lalawigan sa Asia, mainyo ang grasya ug ang kalinaw gikan kaniya. Ang Dios karon kaniadto ug ang mauni kaniya. Ang Dios karon kaniadto ug ang muanhi. Mainyo usab ang grasya, kalinaw nga gikan sa pito ka espiritu. Tanawa ra ko ng pito ka espiritu. Pito ka espiritu nga anaa sa atubangan sa iyang trono. 5. O gikan kang Hesukristo nga kasaligan saksi, ang unang gibanhaw nga mao usab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Naging sa may unang gibanhaw, di ba si Jesus nga mao ko'y naghari sa kalibutan. Ingon diri, gihigugma kita niya o pinaagi sa ihang dugo, iluwas kita niya sa atong mga sala. Wow! Kinsay nagluwas nimo, kinsay naghatag nato og kagawasan, si Jesus. Aron ikaw ug ako mahimong gawas nun sa sala. Pero dili na siya gipasabot, abay kay gipagamatyan ta ng Ginoong Hesukristo, mubalik na po ta paglunang sa sala. Ingon diri sa 6, gihimo kita niyang usa
kagingharian sa mga pare aron alagad sa iyang Dios o Amahan. Iya ni Hesukristo ang dungog o gahom sa walay katapusan. Amen. Wow. Iya ni Hesukristo ang dungog himaya, dili iya sa tao ang dungog o himaya. Kaya kung nining kalibutan ng mga igsuon, ang gusto sa tao mahimaya ka, ang dungog mahimaya o madungog ganon ka, dili nahaong sa Biblia. Kaya nag-ingon ang Biblia, dungog o himaya alang lang ni Hesukristo, dili alang sa tao. Kaya dunay mga tao nga mag-uol o dili ma-establish ang ngalan, mag-uol ang tao mga kaigsunan o dili mapasidugan. Ingon diri sa city, tanawa unya mo anhi siya uban sa mga panganon o makita gayon siya sa tanan lakip na sa naglansang kaniya. Wow, katong naglansang niya, makakitaon niya aning panahon na sa umalabot nga panahon. Ingon diri, magminatay ang tanang katawhan sa yuta tungod kaniya, tungod kay tinuod gayud kini. Amen. Igo ratang nagbasa, igo ratang nagwali, ningon ang pulong sa Ginoo, tinuod gayud kini. Amen. Ingon ang 8, ako ang Alpha o ang Omega, nag-ingon ang Ginoong Dios, nga labing gamhanan ang Dios karon kaniadto o muanhi. Ningani na ba siya? Wala pa. Unang dinis kalibutan kung dunay magpagkristo nga moingon nga ako ang Kristo, ayaw tuo ana kay bot-bot na. Ayaw tuo mga kaigsunan na ana Ginoon ana si Jesus des Mindanao, diya na sa Davao, na ana sa China o uban pa dinis Pilipinas. Nga nagpatuo mga kaigsunan nga pinadala nga nabanhaw gikas mga patay. Kunya ang batasang kinaaya dili haom sa Biblia, wa gay ayo. Nagana ra bag mga biktima dagang mauwan. Ingon diri sa unahan, nakita si Kristo diha sa panan-awon. Ako si Juan nga inyong igsoon o ingon nga sumusunod ni Hesus. Nakikambit kaninyo o mapailubong paglahutay sa mga pag-antos nga budangat kanila sa sakop sa gingharian sa Dios. Mao nga ikaw ako kung Kristohanon ka, dili ka kalahutay sa pag-antos, pagsakripisyo, pagulbulan ka kayo, awa ko'y klaro. Mao may imong rason maigsoon, mahayan pa nimo ang Ginoo, moingon man ka, dinoon ko nimo gisugo Ginoo. Naputoy lagi ko, nagliso lagi ko pagpakaon sa akong pamilya. Napangutana ta mga kaigsunan, pasig na ba po kay nahimo ka po kinabuhi nga dili aom sa pulong sa Ginoo, di maunay nahitabo na to, gisulayan sabta. Ingon dira, gidala ako ngadto sa pulo ka mga Patmos tungod kay gisangyaw kuman ang pulong sa Dios o ang kamatuoran nga gipadayag ni Hesus. Ikaw nga alagad sa Ginoo, unsa may imong ipadayag? Kamatuoran? Minsayes Ginoo, ayaw na pagdiskas o lain pagdiskasyon nga dili haom sa Biblia, nga dili nagikan lang sa imong kaugalingon, ayaw pagtumo-tumo igsoon. Ingon diri sa 10, sa adlaw sa Ginoo gamhanan ako sa espiritu og nadungog ug gikan sa akong luyo ang kusog nga tingog nga minglanog sama sa usa ka trompeta. 11, miingon kani, isulat ang imuhang nakita o ipadala ang imuhang sinulat ngadto sa 7 ka simbahan sa Efeso. Wow! Ang Efeso abil aning nga 7 ka simbahan. Ako ning basahon kung unsa ni 7 ka simbahan. Una, Efeso. Ikaduha mga kaigsunan, Pergamo. Ang ikatulo, Thyatira. Ang ikaupat, Sardes. Ang ikalima, Philadelphia. Og Laodicea mga kaigsunan. Di apa dire mga igsoon.
Pito ka simbahan nga gisgutan diri mga kaigsuonan. Kinsa maning pito ka simbahan nga nahimut-an unya sa Ginoo. Kay kining pito ka simbahan dili tanan ang nahimut-an sa Dios niini. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Brother Pops Dillon Mingito Garces from Lapu-Lapu City. Doon na sa mensahe mengson maayong buntag pastor, dalay kon ang Dios sa kanunay. Ato ning ipadayon. Ingon diri sa 12, minglinga ako pagsusi kung kinsay nakiksulti kanako o nakita ko ang pito ka bulawan nga butangan nagsuga. 13, sa taliwala niini nagtindog ang daw tawo nga nagsulob og pisti nga sako. Sa iyang tiil ibukusan ang iyang dughan og bakos nga bulawan. 14, ang iyang buhok puti kaayo og ang iyang mga mata sama sa nagdilaab nga kalayo. 15, ang iyang tiil sama sa bronze nga tinunaw sa hudno og unya gipasinaw o mi dahunog ang iyang tingog sama sa dakong busay. Wow! Ingon diri sa unahan sa 16, may gikuptan siyang pito ka mga bituon sa tuon niyang kamot og migula sa iyang baba ang hait nga ispadang duhay sulab. Sulaw ang iyang nawong ingon sa adlaw sa untong toto. Sa panahon pa sa pagbalik sa Dios, mangutana ko ninyo, mangutana tas atong kaugalingon. Kaya ba kahatang mo tutok sa Dios? Kay mismo ang atong kaugalingon kita ra may nasayon. Nahaom ba ni sa pulong sa Ginoo? Kaya kung kita nahay sala nga nabuhat sa atubangan sa Dios, ibin gani sa tawhanon nga kahimtang, kanang na makasala kasi imong silingan sa imong isig katao sa imong isig ka magtotoo, maulaw magani kang mopakita, maulaw magani kang muharo. Tanawa ra ko ng mga tao nga dunay sala nga nahimo nimo, tihaw na kaayo nga mulantaw nimo, dili na layhan nga muharo. Tingali o may nagbuan nimo mubirik sa pikas nga lagianan, kay maulaw nimo nga nagpadulong ka, maulaw nimo makikhalubilo. Ano man, ikaw o ako mismo maura ko'y nagabalo, di ba? Mao nga ikaw o ako o ang Diyos ay nasayod sa imong gibuhat. Kung ato bang marilit sa kalibutan, ano na kay mairko, imo mang mabalaan ang tao mga igsoon nga naanay dili maayo nga nabuhat tali nimo. Kay maulaw man ang muatubang, maulaw naman ang makikistorya. Inoo dili. Ikaw ako, bisag ikaw karon nga naminaw sa Sign FM, ibig sa nagwatch karon, maulaw ka oy. Pananglitan imo gidaot ang imong sigatawo, giayon nimo panabi. Maulaw man ka, maigsoon nga buduol unya sa panahon sa imong panginahanglan nga makipakitabang ka mo, ingon man kang ako beraban ning gidaot. Unya mo ari ko nini pakitabang na kini nga pulo nga mensahe maigsoon wa pa nato ni na basa tanan nga mga pagtulungan nga ang Dios maigsoon, grabe kay sa kasulaw, grabe siya ka init sama sa utog-tutok. Karon gani maigsoon kung mututok ka ni kag adlaw, di ka ni katutok gawas o magsanlas kag dark para makatutok ka sa adlaw. Pero karon pag grabe ka init oy, daghan na kay nangamatay mga kaigsuonan nga high blood. Nya pagkakaroon mga kaigsuonan sa imong kahimtang o high blood ron ka, dali kang masuko, makakita ka o lalis kay dili magyud malikayan ikaw o ako na magyud malalis nato, di mo na malikayan ibig sa Kristohanon. Pero kung Kristohanon ka, kung kinsay imong ikalalis, kung naagas katarungan, naagas insaktong haom, ayaw tukol, ayaw sukli na imong ikalalis, pasagdain na.
panahon maka-encounter kag mga pagtamas-tamas, may igsoon mga pagbutang-butang, ayaw ko balos o pamutang-butang. Kung maka-encounter kag tao sa imong kinabuhi nga gipanabi ka, ayaw ko pagpanabi pasagdain ang mga tabi. Total kay kung gipanabi ka, wala man ka nagbuhat og dautan di. Taas noo ang imong kinabuhi. Tinuod dili. Dili man ikaw may magsakripisyo man. Dili man ikaw may mag-antos, siyempre inosente man ka kay gipanabi raman ka. Kung ang imong kinabuhi may igsoon haom sa Biblia, why not? Maulaw ka. Tinuod maguna. Inosente man ka kay gipanabira man ka, wa man kay kalibutan sa mga tabis palibot nga giunsa ka. Di ang imong kinabuhi maigsoon, ayaw ikaguol, ayaw ko pagbalos pagpanabi sa mga tao, mga tabian. Muna'y tinuod nga na uswag sa pagpangalagan. Ang problema manggod mo angkon nga Kristohanon, pero mao mga tabian, mao nay lisod. Instead ang pagkamaayos Ginoo mo iwali, imbis ang haong sa Biblia mo iwali, ang personal na manoon nga baho or unsa pang baho-baho diha mga kaigsoona nga dili tinuod nga baho, maura maguna. Maumangani ang Biblia nga dili pwede nga maghukom ka kanunay sa imong isigataw nga ang imong kaugalingon dili nimo unahon paghukom. Basahan lang gud ang Biblia. Wow. Basaha ang Biblia unya ikinabuhi ni, di ba? Makaingon kang tinuod man jud ni Biblia. Usa sa akong amigo igsoon, niingon yun. Tinuod man jud ang nas Biblia day, bro. Aw tinuod yun. Iwa pa na nahitapos kalibutan na naman as Biblia gisulat daan. Unya dili day sakto ang Biblia. Ingon ang 17, ingon ang 16 ako ning baligon, may gikuptan siyang 7 ka mga bituon. Sa tuo niyang kamot o migula sa iyang baba ang hait nga espada, duhay sulab, sulaw ang iyang dawong. Ingon sa udtong tutok, wow, makatutok pagkaha katama igsoon sa pagbalik niya sa Jesus ni Jesus nga dili maganit na makatutok sa mga tao nga atong butang-butang istorya. How much more niya sa Dios nga ato ra gibilibungan kanunay. Adunay mensahe si Brother Basilon Mingito, maayong buntag pastor, dalaygon ang Dios sa kanunay. Tinuod ginato pasalamatan ang Ginoo. Mao nga aron mainandam ta ba ang pulong sa Ginoo kanunay nato ning kinabuhi. Labaw sa tanan ikaw wa mo mapasa gid ta. Dili kay magsikir tag panguligtas palibot maigsoon nga mo'y mudalan natos ato ang kalautan. Unya maguba ang may relasyon. May relasyon sa imong silingan, may relasyon sa imong igsoon, may relasyon sa imong isig ka magtotoo, may relasyon sa isig ka mga pastor, mga alagad sa Ginoo, manag-igit, manag-irgo, manag-away, manag-debate kay oneness o Trinity, mubaro usap ang oneness, mubari usap ang Trinity kay naalagi rason, pero ito bangas Ginoo pariharap yan. Amen ba? Ang lindot magupag pangalagan aron mahiusa ang tanan. Dili nang tamo basig ato ang patukuranan, atong basihan ang atong kinabuhi nga nauminto ba ni dias pagpangalagan. Lindot. Wow. Diba tinuod? Pero usahay mga kaigsunan ato na pong matimbang-timbang kay si Jesus kani ato na pong mga parasiyo kung sidusyo mga gising pamantay. Ingon diri mga kaigsunan. Ingon diri. Sa pagkakita ko kaniya, natumba ako sa iya sa tiila nga daw patay. Ikaw ba o ako igsoon sa panahon ni sa pagkakita ni sa pagkatubang o niya ni Jesus nakatay na won. Isog pagkataon niya nga atuba labi naghimasakas Biblia o niya ang nas Biblia wala ni mo matuman ba makaingon ka murag maadlong makumubalik dagway tingali si Jesus. Murag ako kinabuhi di maginihaom diya basin ako nabasa. Bisag ikaw o ako igsoon kung makabasa ka, murag dili ka excited nga mobalik si Jesus. Pero ang imong kinabuhi haom niini, wow, excited ka. Bahala na ng akong mansyon diya oy.
bahala nang ako ang nindot nga motor niya, bahala nang nindot na akong balay. Pero alanganin gani ka, magsigag pulo palingi-lingi, may murag kang silo, asawang lot na mabilin gyud ta sa paghukom igsoon. Mabilin gyud ta sa paglalin unya sa langit ng dapit. Mawilit ta sa atong trabaho kay moingon ta mga kaigsunan nga hayahay pagkanindo ta maning ako ang trabaho, hayahay pamanis pulis, hayahay pamanis utang gabi, pwede maning tawhaya nya gisweldohan pa ko, ayaw pagsalit isuon. Di mawili na magas trabaho, wala makamawilis pagkamayos Ginoo. Kaya mo ingon maganga, ay ako ang yago ato, pero man nako tong kinog ko, o niya mawala to. Musikat ka iksoon. Ingon dire, o niya, gitapio niya kanako ang tuo niyang kamot, o miingon siya, ayaw kahadlok, ako ang sinugdan, o ang katapusan. Wow! Niingon si Jesus, ayaw kahadlok, kay ako ang sinugdanan, ako ang katapusan. Wala nang ingon ang Biblia na anay si Jesucristo dinis kalibutan nga mo'y muluwas nimo, moingon pag yun, o dili ka ni mo agi nako, dili nako magpapirma kay ako ang tag-iya sa inyong kalag. Dagan kayo sa media, social media karon mo igsoon. Ya mo angkon nga ako'y tag-iya sa inyong kalag. Naunsa man ang pagka-unsaa. Ingon diri maigsoon sa 18, ako ang buhi, namatay ako apan tan-awa, buhi ako ug dili na gayon mamatay. Kinsay nagsulti ini? Si Jesus. Gibasa lang nis mga magwawali. Pero ang magwawali, way katungod nga moangkon nga siya si Jesus. Amen ba? Ayaw ang ko na igsoon. Indako tagsala ato bangas ang Ginoo ana. Buhi ako ug dili na gayon mamatay. Ilalom sa akong gahom ang kamatayon o ang hadis. Ingon ang 19, isulat ang mga butang nga imong nakita, ang nahitabo karon o mahitabo unya, natanawa lang. Gitudloan ang mga katawhan kaniadto sa mga sama sa mga apostolis. Isulat ni ang kasaysayan sikat sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Wala nag-ingon si Jesus ang una, kundili isugo sila, isulat ni, ipahibalo ni ang pagkamaayos Ginoo. Wow! Ang atong katungdanan nga mga lagad sa Ginoo, maura man ang pagwali, maura man ang paghanay sa Biblia. Ang magapamuhat niini ang Ginoo naman. Ayaw ako na igsoon, ayaw barugi nga pinaagi sa imong pagkamaayong magwawali. Madala na nimo ang tawo, dili. Kay bisag kung saon pa ni kanindot muwali, o niya ang imong batas sa kiniya, dili po nindot. Uingon raman ang muminaw nimo, pagkaulaw malamang ka, gahilas-hilas na lamang ka, mamagani ka mauso, natanawa ra na. Ingnon man ka maigsoon, ingnon man ka nga, ikaw ko'y modalan ako, na imong pamilya wala gani nimo madala, pwede pang gubuta, magsige ra mong away, magsikahanay ra mo. Unya imuhang mga anak, ignore ra gani nimo mga buang ako ni mga bataan Lisod ba? Nga muang ko ng tao mga kaigsunan nga nilngig ng mga mensahidor. O niya makaluluy anak maigsoon, dili biya ang uban, dili biya ang musilingan. Ikaw biya mga igsoon nga ningangkon nga Kristohanon. Nasalamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Pap Zilon, Mingito Garces from Rapulaco, Cebu City. Kato bang mga tao nga nakaangkon, nakasinati ka ni ato na pag-upas tinod-anay, pagkasabot man yun sa mensahe Ginoo man. Pagkasabot yun mga igsoon, labi na ilang masinati ang pagkamaayos Ginoo. Sa diha nga ilang masinati ang pagkamaayos Ginoo, dili sila makapugong sa pagsir sa uban. Wow! Dili na sab na mangwinta. Kung sa ilang nahatag sa ilang isiga tao, mabutang man, mga gamit man, kwarta man, wala na nila ikwinta. Pero kato mga tao, mga kaigsoon nga wala kasabot sa mensahe Ginoo, bisag mga Kristohanon pa, pagkakusugang pintadura,
Hello. Muingon man na mga igsoon nga, hala dako ara ba kong kastuan eh, mahal ra ba gyud kayo eh. Wala ra ba na gimater mga kaigsunan og ngilngig kang alagad sa Ginoo. Ilado ka mga kaigsunan sa imong diha sa imong pagkaposisyon. Ayaw. Kung naghatag mga kaigsunan, ayaw kwintaha. Kwintaha ang pagkamaayos Ginoo. Kay di gyud ka kalimot nga ikaw giyahag giubanan yang giproteksyonan. Wow. Hinumdumi mga igsoon kung muhatag ka sa imong sigatawo, ayaw kwintaha. Kung dili kwintaha ang pagkamaayos Ginoo. Kay ang Dios magdugang og panalangin nimo. Wow. Dunay mga butang mga kaigsunan, dunay mga sitwasyon makaingon ka, hala, wa man ko magtuo anin miabot na ako ni oy. Ngano man, dili man ang tao mo'y nagsugo anak ang Ginoo man. Unang sa atong kinabuhi, malingaw ra ta. Usahay dunay mga pulo nga sakit. Ato ra nang ipaslusot sa pikas dalunggan oy. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon, Brother Armando Iglateria from Samar. Doon na sa mensahe, may action, good morning, Pastor. O doon na po yung mensahe si Brother Raymond Candelario. Ikan sa Cavite City, amen, praise God. Tinuod pa ko na. Ang tinuod nga nausap, makasabot sa mensahe sa Ginoo, makasabot sa pagkamaayos Ginoo, o mulabaw sa tanan, magkinabuhi ni maura man na. Manay lain pa din na. Libog-libog pa ng atong una-una diya sa pagtuon sa Biblia. Imo jud to karon unya iliteral o iyanuhon nimo pagsabot, adi ko ta kasabotan. Halos mga sambingay nga naa sa Biblia. Ingon dire maigsoon, ako ang buhi na matay, ako apat tan-awa buhi ako. Kinsay nagsulti ani? Si Jesus. Dili tawo oy. Ingon dire, ilalom sa akong gahom ang kamatayon o ang hadis. Ingon ang 19, isulat ang mga butang nga imo ang nakita, ang nahitabo karon o mahitabo niya. 20, ania ang tinagong kahulugan sa bito kabitoon nga nakita mo sa akong tuong kamot o sa pito ka mga bulawan nga butangag suga. Ang pito ka mga bitoon mao ang mga anghel. Wow. Ang pito ka mga bitoon mao ang mga anghel. Ang pito ka simbahan o ang pito ka mga butanganag suga mao ang pito ka simbahan. Pito ka simbahan nga gi-illustrate dire. Una nga simbahan Efeso. Dinis Efeso. Ato ni nga ikaduha, Smyrna. Ikatulo, Pergamo. Ikaupat, Thyatira. Ikalima, Sardis. Ikaunom, Philadelphia. Ikapito, Laodicea. Ato ning basahon kung mahimo karon, pero kung dili nato ni mahuman sa pagbasa sunod panahon ug makanawon, ato ning tiwason. Amen ba? Kay tulo man ni kapitulo, tulo man ni ka chapter ato ang basahon. Unang ikaw ug ako karon mubasa ta aron makabalo tas unahan. Kay kung dili ta mubasa igsoon, nadi gyud ta kabalo kung kinsa ning pito ka simbahan o kinsay nakapahimot anis Ginoo. Basig na bilong unya tami ini nga wala na himot ang Ginoo. O pila ka simbahan moingon gyud ko, ang duharay nahimutan sa Ginoo, ang lima wala. Mangutan ako, maningkamot nga wala ta nabilong sa lima ka simbahan nga wala nalipay ang Dios. Wow. Paningkamuti siguro nga ikaw o ako nahaom ang imong kinabuhi diha sa usa, diha sa duha ka simbahan. Kay kung nabilong tas lima ka simbahan, mabal-an na sa batasag kinaiya sa katawan. Hello. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Pino Paran from Cebu City. Maayong buntagan yung tanan diya sa mga Paran family. Tahon tanan. Sa iyo pa man. Ano na sa mensahe, Megson?
Blessed morning, Pastor Saf, o sa tanan nga mga kaigsunan diha kang Kristo. Wow, salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi diha sa Cebu City. Ato mga kaigsunan diha mga kaigsunan nga pangahalagan sa Ginoo diha sa Targum, diha sa Opera, o sa uban pang mga lugar diha mga kaigsunan nga nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo. Maura man una. Wala naman ang kinahanglan ang Ginoo pagdaghanglay kay. Ang tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo naa na ang kinaiya sa Ginoo. Ang tinuod nga nangalagad sa Dios naa na ang kinaiya ni Jesus. Kung kaniadto bisyoso ka, kaniadto sugarol ka, kaniadto hibabairo ka, kaniadto hatakero ka, tanan palahubo ka. Ang pangutana manggon maigsoon nga moangkon kang Kristohanon, baydor lang yapon, palainom lang yapon, sugarol lang yapon, kusog lang yapon magmaritis, awa na ayo. Title ras tao na usap, pero ang tao ako na usap. Dili na kay motas Ginoo. Ingon diri sa kapitulo 2 ato ning basahon, diri sa Efeso, una ning simbahan sa Efeso. Tan-awa ra gud. Mensahe alang sa Efeso. Ingon diri unsa may mensahe sa Efeso? Akong basahon. Ingon diri mga igsoon. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan diha sa Efeso. Mao kini ang mensahe gikan kaniya. Ang nagkupot og 7 ka bituon sa iyang tuong kamot og naglakaw taliwala sa 7 ka mga bulawan nga binutangag suga. 2. Nasayran ko ang imong nabuhat, ang imuhang paghago og ang imuhang pagpailog. Wow. Nasayran sa Ginoo ang imong pagbuhat, ang imong pagpailog, ang imong paghago. Ang inyong paghago karon wala ba na nalilong sa Dios. Ang inyong pag-watch karon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, sa inyong pag-share niini, nakita binas Ginoo. Tanan nga naminaw karon sa Sign FM 95.3 nga nag-upit kanunay sa matag buntag. Matud pa sa ako nga information maigsoon, iya yung giukoy ang nagpatukar sayo kadlawon. Sa pastor akong giukoy kay kusog kaayo, kalanog-lanog. O niya kay nadungog magayot sa ingon pa siya nga, ikaw man da ito, imo magtingog nga nagwali diya sa FM radio. Wow. Dili akong tingog kung dili minsa is Ginoo. Tingali akong tingog kay gawas akong tingog dinhi sa FM radio. Pero ang atong giwali dili ang akong kaugalingon kung dili minsa siya Dios. Wow. Ano na? Ayaw ang kunang mga kaigsunan nga imo ng kaugalingon. Kung dili ang naminaw tas minsay sa Ginoo, dili ang minsay sa tao, kung dili minsay sa Dios. Nanawa na ko diri sa Efeso. Mga sinulat ni ngadto sa mga taga Efeso, og ang imong pagpailog nasayran ko usab nga dili kag gusto sa daotang mga tao. Wow. Ikaw og ako nakabalo ka. Nga dili kag gusto sa daotang tao. Pero ang problema magud mga igsoon kung ang tao mo'y gusto sa daotan. Ibig mga Kristohanon pa. Ingon diri, daotang mga tao o giusisa mo katong nagpaka-apostol o nagkaplagan mo nga sila mga bini. Ayay. Mao na ang kalibutan na ayaw yung pagpatapog o sulod sa simbahan. Basit imong nasudlan mga igsoon, mga bini nga propeta. Naglantaw maron si Pastor Elsie Candelario, nag-eskwela sila diha sa Cebu City. O ang ilahang Ginoo nga si San Mayo, wala maging kumalimot mga kaigsunan, kauban man sila eskwela kaniadto sa iyang mga kaubanan si Agsa Joseph. O tuwa na karon sa Maynila, eskwela sila. Mga bata pa ni sila Pastor Gideon kaniadto. Nag-eskwela diya sa Cebu, nag-eskwela maguni si Pastor Elsie Candelario diha og Bible School. Og naibot sila sa Bible School nga ilahang gipraktisan mga karate, mga exercise may igsoon. Na ilaha ko nung Ginoo si San Mayo. Naunsan man na mga kaigsunan. Napanas Biblia mga kaigsunan nga atong Ginoo si San Mayo. Nag-study mga kaigsunan o niya ang ilang gipraktisan karate buntag hapon. Aron maka tingali mga igsoon, mga rate, tingali utato. Kung mangho, ning-undang ko ning-undang. Dili naman may igsoon, nasayran naman nga mga dili nagpasikat sa Biblia mga kaigsunan, makalingaw bitaw.
Adunay mensahe si Ma'am Gregoria S. Herminio. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, ma'am. Maibuntag kanyang tanan. Amen. Dalaygon ang Dios. Dunay mensahe si Brother Pat Gilon Mingito Garces. Unsa gani na nga bersikulo, pastor? Efeso ana sumpay kay ganahan ko magakaton. Wow. Kini siya imo ni siyang basahon, Brother Pat Gilon, dinhi sa Revelation gikan sa Pinadaya Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 3. Basahan ni tanan aron mahibalaan nimo ang pito ka simbahan o kinsay nagtuman niini sa kabubuton sa Ginoo. Kung imo ni siyang basahon tanan, duha ra ka simbahan ang nahimut-an sa Dios. Ang 5 niini wala kahimut is Ginoo, nganuman wala man nagsunod sa pamaagi sa Dios ug dili pod haom sa pamaagi sa Ginoo. Ang ilabang kinabuhi ba dili haom. Wow. Mao gunay tinuod. Unang ako nga gipasalamatan ang Ginoo sa mga katawhan nga mainteres ba nga mobasa, mainteres ba nga mosunod sa kaplanos Ginoo. Kay ang tao nga excited nga maminaw sa pulong sa Ginoo, mainteres man gyud na labi na sa inyong balay. Mobasa man na maigsuon. Aduna tay mga amigo, mga amiga nga kaniadto maigsoon dili himasa. Unya wala may bersikulo kapitulo bisag usa wala. Kay mga unbeliever biya mga igsoon, mga sugarol palahubog, asawa palahubog, bana palahubog, siging kaaway. Kay mauli may igsoon hubog man dila bay dayon plato pinggan unya naas kalison. Kaniadto pa naa sila sa kalibutan. Pero karon may igsoon mao pa imo ingon nga nag-ingon biya dias kasulatan, pastor, nakabasa gyud ko mauni mauna nagilikayan gyud na ibin ang hubog-hubog inom-inom unya kaniadto pala hubog kayo nga wa pa sa kano niingon siya sakto gyud ang Biblia, pastor. Oy unya sa diha kaning undan ko ang akong pamilya, ang akong mga anak enjoy. Wow, enjoy mo sa diha nga ang pulong sa Ginoo na imong kinabuhi. Maunay mo hatag og kahayag. Dili raman kay usaro na minaw sa FM radio. Kanaghan kay mga palahubog, mga sugarol karon, mga unbeliever nga naminaw. Wala ba ko nag-ingon nga naghukom ko ninyo, kun dili nagwalita sa pamaagi kun unsaon nato pag kinabuhi nining kalibutan na ibin ang imong pamilya malipay. Wow. Kanaghan kay mga kaigsunan nga naminaw sa FM radio. Mga pastor, mga pastora, mga magtutudlo sa pulong sa Ginoo, mga kasimbahanan nga nagkalain-laing mga kasimbahanan, kay dili man FM radio, social media man wala pa nangutanan natong mga kaigsunan sayop lagi na, pastor. Ngano man mo ingon man sila mga utanang sayop nga naara mas Biblia, ala basahan ang Biblia aron ta dili masayop. Nasalamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Brother Paps Gilon Mingito Garces from Lapu-Lapu City. Yes, amen kayo, pastor. Yes, amen kayo. Tinuod maguna. Ako ug ikaw sa akong kinabuhi maigsoon nganong nahibalo ko. Kinagbasa man ko sa Biblia. Nganong nahibalo ko nga mapailubon ta. Magapugong ta, dili ta mo kagat o mga isyo. Dili ta po mo balos o marites. Naamas Biblia. Kabulahan ang tao nga gibutang-butangan sa tanang matang sa tanang pagkadautan tungod sa pagsunod kanako. Kay mahimo gyud kang mabulahan. Ingon ang 12 sa Mateo kapitulo 5 versikulo 12, paglipay hinuon kamo kun moabot ninyo kini. Kay dako kamo ganti ngadto sa Ginoo, walay ganti dis kalibutan. Nag-ingon ba day ang Biblia maigsoon nga gantihan ka sumala sa imong binuhatan dinis kalibutan? Gantihan man ka dito sa langit. Wow. Ato ko timan-an igsoon. Unang dinis kalibutan pasinatigon ka sa iyong pagkamaayo aron imong matagamtam nga sa dinipas kas kalibutan imong mahuna-una sa imong kasing-kasing una-una. Wow, unsa pa kahapon adto na ka sa langit unya magpuyo. Di pagkatagamtam magani kas kalibutan nga sa diha nga ikaw nagtungo
human sa kabubuton sa Ginoo. Nga sa diha nga ikaw nagkinabuhi, subala sa Biblia, sa pulong sa Ginoo, gipakatagam ta magani ka. How much more kung adto na unya ka sa langit? Tinuod na. Ikaw ug ako igsoon, dili na mo na ikalimot. Ibin sa among kinabuhi. Natangtang man ko sa trabaho, nakong sweldo. Pero kaniadto nga na ako sa trabaho, nakong sweldo. Sige kong problema, kay sige man kong pangutang, wala tuo. Pagkatangtang sa trabaho, nagproblema kung sa ibayan. Apan sa diha nga kita ni concentrate diha sa pagpangalagad, sa pagserbisyo sa tinudanay. Wala man ko'y trabaho, apan gibuhi na ko raman ko o kusgan raman ko pagkakaroon tungod sa pagkamayos Ginoo. Wow! Wala matapagod ni. Wala sa pagod ni akong mga anak, na mako'y mga anak katulog. Sa to pagod imo na siyang huna-unaon kung sa may akong ipakaon sa kong mga anak. Kung sa may isupply din sa FM radio. Doon na po'y isyo maigsoon. Ang FM daw, gihimong bulugasan. Waman ko nangayo bugas, waman ko nangayo kwarta, nangayo ko ngantos Ginoo, o ang Ginoo mo'y nagamit o mga tao aron makasupply sa pangailangan para sa himaya sa Dios. Wow! Walang matasigigyan mo o sistema di tao maluoy mo. Ang Ginoo mo'y naluoy kay nakasabot ang tao sa Biblia, sa mensahe Ginoo. Kung ikaw makasabot sa mensahe Ginoo, dili ka makapugong sa kaayos Ginoo. Sa diha nga ikaw nakasabot sa mensahe Ginoo, dili mapungan ang panalangin sa Ginoo. Lamang unaha ang Dios. Unaha nga siya mo'y mapasidunggan. Dili nimo unahon nga ikaw mo'y mapasidunggan sa uban o ikaw mo'y magdahig mismo sa imong kaugalingong batasan. Ay mahimo kita mapakis. Niingat ak na udapit sa kabuntagon ato ning tiwason ugma. Ang atong oras may apit naman alas 6 mopuli ang atong DJ. Ako pa may klase kung sa marong adlaw, haliday karon may suot. Munang karon nagtrabaho sa kompanya, double pay. Tinuod ba may suot? Double pay. Kung mag-adlaw ka 500, mubayad ang kompanya o 1,000 ang problema may suot kung kompanya sa bright. Dili man muna mo patrabaho may suot kay for example, empleyado ang mga pila ka gatos o niya mag-double og pay, panalitan mag 1,000 ang imong adlaw, 2,000 ang adlaw nimo. Moingon man nga wala taroy trabaho, katorang na dinalian kay naay ka request diri. Ato ni nga tiwason katong wala. Relax kay araw ng kagitingan. Wow, salamat sa Ginoo. Unang ikaw ug ako igsoon ato ra gyud nga ikinabuhi ang Biblia. Mubasa lang gyud ta. Una nga ang mga katawhan nga naminaw sa FM radio, manikamot ang mubasa. Doon ay daghang kay mga katawhan nga atong nikahalabilo mingon sila nga tinuod giday pastor nga nagiwali sa mga magwawali. Ako po mismo nakabasa niini. Nya kami ato petimbong kuya may suot. Nag-abot mi one time des mais ingon siya nga ako sa una bitaw bro pagkabukuya ko na ako nakabalo man ko. Ako sa giingnan ko nakabalo man ko sa inyong kinabuhi nga mga bukoy mamudas bais. Pero sa diha nga Ginoo nagapamuhat ninyo. Maunay mo antos mga lugar may igsoon magsigig wali mga kaigsunan. Kanya magkikita po bukoy sa parihan niya kaniadto dili na mo mutukol oy mukatawa ra. Mungisir mo igsoon dili na mo mukagat pa. Kaya naman iya man ang kinabuhi kaniadto nga maunay iya kahimtang. Ang mga bisyoso kaniadto nga nahimo nga Kristohanon karon moingon gud pastor murag mahilasan biya ko kaniadto. Kung anong hilasan mga kaniadto kana bang mahubog pa ko. Maghugas ko, maghubo, mag-prep na lamang ko, mga bahay, magpante, magsubay-subay sa dalan, kuwahan na. Kaya magkahuna-una sila maigsuon, murag hilasan kayo, maulaw ko. Una nga ang ikaw, imo kaupa, imo kinabuhi, nga maablihan pa. Tanawa na si ibag si Adan. Sa introduction, ikaw o ako sa kalibutan, wala pa biya na tao. Tanawa na si ibag si Adan, nga sa diha na sila nakasala, naulaw na biya sila. Anong naulaw na sila? Nakakita naman silang itsura nga naupo na ay nakita ang ilang pagkasila na ikaw karon.
Kung maablihan ang imong una-una kasing-kasing igsoon, diha sabihin sa Ginoo nga makahuna-una ba ka? Bisan ako maigsoon kaniadto nga grabe ko kay palainom diha sa Maynila. Naman ako mga igsoon diha naglantaw maron. Nagsebu pagyud ko. Muning akong tango maigsoon nangagubok na ni hinay-hinay kay kanang Cebu maigsoon makatago be na. O diha kasagaran akong kauban kaniadto, mga pangat, walay mga tango. O niya magdulog may mga igsoon magkagot ng tango. Murag kaot-ot og anagon. Ni kumao dining mga naghimo og tumar ani nga tulumaron. Magkagot ning tango. Murag kaot-ot sige bisag natulog pa. Magkagot murag ka wag anagon bitaw. Panya na malandong ko, dugay na ako pamalandong maigsoon ko, wag maguni mahimo, wag maguni may resulta ni undang ko eh. Mao nga ikaw ug ako, kung musulod ka ni kasi ni anak kakalihukan, dapat ka maulukan mo gawas uban ang tabang sa Ginoo. Paningkamuti usab nga ang imong kinabuhi, mabag-o diha sa pulong sa Ginoo. Dili kay magulat pagka makaigsuonan ka. Ay pag-ohon lagi ko sa Ginoo. Nya magsigir gyapon ka, imura gyapon nga paibog-ibog ang mohang kinabuhi ka. Magpaat-paat-atbag gyapon ka maigsoon ang salamat gud sa kalibutan sa mga Kristohanon. Magpaat-paat-atbag sa aron sa biton ba? Likay. Ano na yung mensahe si Brother Pangilio Mingito Garcis? Ingo sa relate man sa anak pastor. Gikan sa gus bisyo nga ingon anak dili jud maayo pastor. Tinuod man ka nasalaw ko sa mga katawan karon. Nga nagwas nga mga bisyoso. Nagtinuod maigsoon ako na lang ni nga i-testimony. Sa tanan nga naminaw sa FM radio kaniadto manong ningundag ko sa inom. One time maigsoon last na ginako tong inom ako ning ibalik-balik dinhi sa FM radio even sa social media. Nagtrabaho ko sa Makati City, ako'y bodigiro. Siyempre bodigiro ako'y mabili. Ako'y tiklong-ag. Ako'y tiglipo kay mura magkubahay gud nga mo akatar sa panimalay sa area gusto magugumang limpyo bisag unsa di man ko mahimutang mutong amo porman ako may sinaligan maglimpyo mga murag silbi toolkeeper ana ba ya pagkagabi siging inom diha sa Makati diha sa Taguig diha dapat yun may isuon bata pa ko kanya among ilimnon katong hinibra bitaw kaputi nga nay marka kalabira muhurot ko kuan nagduha ka buok kaniadto kanya anak papot masalaman anak may isuon bakit ba di pagka alas 11 may isuon nagahubog na tanan Tagalog at sa atong porma na mo hubog na ako perti naging hubugas sa natamaan naman kung may isuon pila na kung kakaha ang nahurot sus dili naman ko kalakaw kanya kaiyon man ko onya ganain na maging akong ginhawa igsoon gahibal mga igsoon kaihiyon ko o kasukaon di lain na maging akong ginhawa tungkol sa kahubog ni adto ko dito sa inidoro kay musuka ko kay di naging mapukan unsa ang mga igsoon kay di naman ko kadaog sa akong liog nahuot naman ang akong ulos inidoro kay kung wala pa tong porma nako mga igsoon nga nangihi patay ko uy tuaman ko nahuot sa iniduro ako ang nawog kaya di naman ko kadaog kay tungod sa kahubog naghalog naghanap ko maigsoon sa iniduro kasi igsuka pagpag-ihi sa among porman kay mga veterano sa inom naihian ko igsoon oy nahumod ko bisag ikaw man ini sari dihulbot ko di naman ko kaya kuya bitin akong bugag yun di na ako kaya sa may gani kay nakapangihi ko kay wala patay ka diri oy nahaot na imo ang ulos iniduro na do na to'y nalibang di o kira napunog tahi ako ang nawong napunog hugaw pagkaugma may son akong giprangkahan akong porma ni ko kuya muprangka bi ako nimo Kristohanon bi ako nadala-dala bi ako Biblia dili to maayong balita katong King James nga Biblia sa akong amahan gipasahan ako tan-awa ra ko sa Episo tan-awa ra ko diya sa panultihon maigsoon 20 nga hubog-hubog binuang
makadaot, makabuang ang hubog-hubog. Ingon siya, hala, di tagay ko Biblia, bi. Di mo basa sa ko. Pero in ato mga panahon na maigsoon, nahimuot sa ko. Kay ako mga kaigsoon na nahimuot ko, ang Tagalog nga usang nahubog, ang kalhiro maigsoon, gihalo mo naglupig pa'y uyab. Kanang iyang naho maigsoon pagkabutag, di nagyod hitsura, puro buling sa kalhiro. Di pagkasunod mga kaigsoon na natingala mga silingan, wala na may inom. Nangitag mga barkada maigsoon, asa mag-enjoy diri kay magbidyo ibime. Magkuntisanay, kay hiling lagi tagkanta, mga Rodrigo unsa pa diha na nag-away na hinuon kay nag-judges na maigsoon, ingon nag-uban nga taga dito, ay nakansedyo ka na nag-away na hinuon. Kinangahagit man mga igsoon, kinamuligi man, kay ang tingog ko kanang music, lahira man yung bisag lusaon, daghan naman na nanugo. Yung kumurtilig namin ni maayo. Kaya itong mga pangitabo na akong mga igsoon, akong giprangkahan, ang ako nga foreman. Nangayo sa Biblia, isa na kay Biblia diha. Ikaw sige, imuha na ng dako, naman ko'y gamay. Okay na, gidala-dalan niya may igsoon. Natingal lagi ang asawa nga taga Bicol, asawa sa foreman. Nga musimba nagmadomingo, kasipit-sipit ang Biblia, niingon ang asawa. Hala na unsa man itawhan, unsa gikaon ani. Dinalipay ang asawa maigsoon, gi-interview siya. Sa kinsa may gatudlo nimo ani, kinsa man tanawa ako ng kanakong magbisita diri kanang ato ang caretaker diha. Iya kong gibasahan na yan, kinatagam lagi siya kay Pwede katawa siyang asawa, nagkatawa siya nga nalipay nga naman ang iyang bana na bangko. Wow! Grabe na kaseryoso. Irbing man to iyaan ang ngalan atong maigsoon. Una nga, ikaw o ako, kung gipasinatin kas pagkamaayos Ginoo, kung bisyoso ka kaniadto, iwali nas uban nga inana ang gihimos Ginoo nimo, nabag-o ka, nausap ka. Wow! Katong mga palahubog, katong sugarol kaniadto sugarol ka, palahubog ka, ipaambit na brother, sister, dili na maayo kay akong kinaboy maubya na kaniadto. Ibin ako maulaw na ko karon kay kaniadto maghubo na lang ko, makita ni nga ako ang pagkatao, tinuod maguna. Makauulaw sa diha nga ikaw. Maablihan ang imong una-una diha sa mensahe Ginoo. Tanawa na ko sige pagsiadan. Nga sa diha nga migsubak sila sa kabubuton sa Ginoo. Naabli man ang ilang una-una. Naingon na sila nga, hala, hubog man ay ko, anit ako, tas Ginoo, anit. Wow. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Hene, na nagwas usap karon. O sa kinabuhi usap ni Ma'am Norberta yung Tratsi. Salamat sa Ginoo sa inyong mga mensahe. Doon ay mensahe si Brother Papsilo, Alleluia. Doon ay mensahe si Ma'am Norberta yung Tratsi from Bulod, Bindoy Negros Oriental. Good morning, Pastor. Ug sa tanan nga katawhan sa Dios, dalaygon ang Dios. Ug ano na po'y mensahe gikan sa Brazil, Brother Hans Humay. Good morning, Pastor. Safre Candelaro, let's share God's word. God bless the world. Wow. Ano na yung mensahe si Brother Papsilon Mingito, Alleluia, maka-praise the Lord. Juta anak, Pastor. Doon na po'y mensahe si Brother Raymond Candelario. Akong magulang mga kayson tinuod magkunin kay palahubog man ni kaniadto. Bisyoso man eh. Kauban man ni kaniadto pamayli din sa area Mexon, kusog man ni mo satsa, kusog man ni mo balag sweet. Ana dayon na. Palahubog ka nako, magproblema gatos mama. Maingon ditos mama noon sa Manis Raymond Sare. Palahubog man ni kayo magmilinyo ra man ni. Una nga si Day Marie kaniadto iyang asawa, yahan. Ugangan mga kaisunan maingon, muna imong babana palahubog magkaina. Pero sa diha nga si Brother Raymond nga kakatunos pulong sa Ginoo, ditaligdan ta ng palahubog. Ilimnon mga isuon. Mulang doon ako'y mga kailag karon nga mo makighalubilo nato mga kaisunan ng isang pastor. Tinuod pag yun ang giwali ni mo diha. Ibisan ako nakarelate ko, di na magani ko inom. Na, sao man na. Doon ako'y mga asawa mga kaisunan nga maingon nga, salamat sa Ginoo, pastor. Ato pasalamatan ang Ginoo. Unang to pasalamatan ang Ginoo kay ang Ginoo may naghatag nato o kahibalo kaalam kung saan nato pagpaambit ang pagkamayos Ginoo ngadto sa katawhan. Wow. Ano na mensahe si Brother Papsilio Mingito from Lapu-Lapu City. Ingon siya na olaw gani kus akong asawa natanawa na.
Yung sa ingon diyan, ako pasahon diri oh. Naulaw gani kus akong asawa pastor sa dihang naglunang pagkos sa pagkapalahubog akong asawa maghipos o niya sa akong sinuka niya karon akong mahinumduman makaunsensya ko makaulaw tinuod makaulaw ibin ang imong kaugalingon anang panahon ng hubog ka wa kay ulaw pero sa diha nga mahimo na kag Kristohan maulaw ka hilasan kami so inana de ko kay makakita kag hubog karon sa dalan pagkaluoya na mag-atang maigsoon ang pamilya anak naghila walay kaon unya singkahan pa na kung ay ayo maghagit may ngono kasi may isog diha hadlok ulang na ganing itulon maigsoon mo isog pag ko tinuod dili kaya ang tinuod hubog maigsoon patulog pa yan ha. Pero kanang magpaisog-isog ang dalan sa asa dapita madunggaban na lamang noon maigsoon dili man na tinuod nga hubog yung madunggaban mo ka pakita bang tabang mo nadunggaban ko awa na sa man kaya ganun man nanghagit man moingon man ang kinsay isog magbuno o niyag na imubuno maigsoon karag-karag man naging agtong ospital maputol kung sa paday maputol tinuod dili tinuod ay ano ni mensahe si Brother Raymond Candelario. Salamat sa Ginoo Pastor. Adunay mensahe si Brother Casey dahil pa-shout out Lodi. Wow, salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nag-watch my show on. Although wala man nato ni nabasa gikan sa Efesyo karon ugma ato tiwasoni. Atong oras alas 6 naman ay mag-abot na mga igsoon. Muna nga dinhi sa pito ka simbahan na magundiri tanan nga kalihukan o kinsay na himutas Ginoo ang tinuod mga igsoon duha ra gyud kasimbahan nga nahimut ang Ginoo ug nalipay niini ang lima balo lamang moingon ra gyud kung balo lamang adunay mensahe si Brother Casey dahil pa-shout out Lodi pa-shout out Lodi from Maynila wow mateng buntagan yung tanan diya sa Maynila. Magandang umaga po sa ating lahat dyan sa taga-Kamay nilaan. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating palatuntunan sa ating mga programa sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi diya sa Maynila sa akong mga igsoon. O sa uban pang mga katawhan din nagabalibot nga naminaw sa FM radio. Adunay mensahe si Brother Josepino para nindot kaayo ang tao makagawas sa kalibutan. Wow, magpagamit na ta nato ang nakatunan sa Kolosas Kapitulo 4 versikulo 1 ngadto sa 6. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Josepino, para nasayod ang Ginoo kung unsay inyong kahimtang kaniadto. Nasayod usab ang Dios kung kinsa kita kaniadto. Kung unsa man ang atong kinabuhi na matas kalibutan, na matas kahilayan, ang atong pamilya magsakripisyo, matod pa sa giingon sa ato nga igsoon Brother Paps Gilon, naulaw ko pastor kay ang akong asawa mo'y tagahipos akong suka. Yang karon sa diha nga naka-alinggan diay o nahikaplagan ang tinuod nga kamatuoran. Wow, dili mapugan nga makapasalamat sa pagkamayos Ginoo. Ikaw ug ako mga igsoon, mahal ka, palangga ka sa Ginoo. Tanan nga mga listener sa FM radio, mahal mo sa Ginoo. Hinumdumi ang mga mensahe sa Dios nga kanunay nga gipalanog-lanog nining mao nga David, dili kadautan kun dili kaayuhan mismo sa imong kaugalingon mga binangga. Akong basahon ni hatagan akong pagtagad kini nga gipaambit ni Brother Pino Usiparan from Cebu City sa Kolosas Kapitulo 4 versikulo 1 ngadto sa 6. Ato ning hatagan og pagtagad maniini muiksit na ko mga kaigsunan sa ato ka buluhaton. Saglit do naman ay do na po tay sunod nga oras igsoon. Diri sa Kolosas Kapitulo 4 versikulo 1 ngadto sa 6. Ako kining hatagan og pagtagad nining ato nga programa. Ingon diri sa Kolosas sa Kapitulo 4 versikulo 1 ngadto sa 6. Ingon diri,
Mga agalon ayuha pagdumala ang inyong mga ulipon. Ug hatagi sila angay kanila. Hinumdumi nga aduna usab kamoy agalon dito sa langit. Wow. Ikaw ug ako duna po tay agalon. Nga labing agalon nga mao ang Dios nga tuwa sa langit. Ingon ang Dios, padayon kamo sa pag-ampo o pagmabinantayon uban ang pagpasalamat sa Dios. Pag-ampo usab kamo alang kanamo aron ang Dios maghatag kanamo kahigayunan sa pagsangyaw sa mensahe o pagpadayag sa tinago niini kang Kristo. Kay mao kini ang hinungdan nga nabilanggo ako mensahe ni Apostol Pablo. Sa kinabuhi ni Apostol Pablo, ngilngito siya. Kay mo patay sa tug tao, mo papatay putog tao. Apan sa diha nga nahimo siyang Kristohano, nahimo siyang alagad sa Ginoo, siya mao'y mapaubsanong tao sa kalibutan. Wow. Unang ikaw ug ako, kung kinsa mata kaniadto, bisyoso mata, bisa marumbado mata, basaguliro mata, kusog batang mawahil, makainom ta. Apan sa diha nga karon, nga kanunay tang nakabalo sa balaang kasulatan, nahikmatan atas kamatuoran, ikaw ug ako mao pinaka mapailubon nga tao. Ngano man dili na maka mainit dayon, dili na maka mukagat dayon mga sugilanon nga mga sakit. Wangad ra mga Ginoo, moingon ra man ka, Lord, pasayloa sila kay sila wala masayon sa ilang gibuhat. Tinuod dinhi. Ikaw ug ako nga tinud-anay nga nakasabot sa pulong sa Ginoo, iampo ang mga tao na mapasakit nimo. Kaunta makahinumdom sila nga ilang gibuhat. Nga makahinumdom sila igsoon. Anan lang. Itugian sa Ginoo ang tanan. Mao nga si Apostol Pablo ni atong mga panahon na niingon siya, pag-ampo usab kamo alang kanamo, aron ang Dios maghatag kanamo kahigayunan sa pagsangyaw sa mensahe sa Ginoo. Una nga ikaw karon nga na-bless, ikaw karon nga nakaambit sa pagkamayos Ginoo, ipaambit sa uban. Ingna ang imong mga barkada, brother, sister, dili na makatabang sa imong kinabuhi. Mga bisyo kahilayan ining kalibutan na maunay mo samot ug nudnod sa tong kawalan doon. Maunay makapunoy, maunay makawalay gana, maunay makagubot sa tong pamilya, biyain na ug pangalagan ngadto sa Ginoo. Dili lang usa duha ka tawo nga nakasinati sa pagkamaayos Ginoo sa diha nga sila misurrender totally diya sa pagpangalagan. Nasayod ang Dios niya. Nasayod ang Dios niya. Yan tong mga tao nga mga bisyoso nga sa diha nga mga sugarol, hantakiro, unsa pa diha, walay butang nga napundar. Apan sa diha nga ilang gitalikdan ang tanang bisyo kailayan ining kalibutan na nakita sa duha ka mga mata nga giuswag diha sa trabaho, giuswag diha sa kinabuhi o nagmalinawon, nagmalipayon diha sa pagpangalagan sa buhi nato nga Dios. Mao nga salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban karon. Manghinaot ko nga aduna mo'y nakatunan, aduna tay nakatunan diha sa mensahe sa Dios. Dako nga pagtulunan, dili gamay nga pagtulunan, kaya ang atong ibasa pinasikat sa balaang kasulatan. Ako ning padayon pagbasa ngadto sa 6. Ning ingon diri mga kaigsuonan, pag-ampo usab kamo alang kanamo aron magahatag kanamo kahigayunan sa pagsangyaw sa mensahe o pagpadayag sa tinago ni Kristo, kay mao kini ang hinungdan nga nabilanggo ako. Ikaw ug ako maigsuon, gipadaygan ka sa Ginoo. Kung ikaw gipatagamtam sa pagkamayo sa Dios, ipaambit na si mong silingan, ipaambit na sa uban, ipaambit na ni atong mga katawhan nga wala pa nakasabot sa tinud-anay nga pagpangalaga sa Dios. Ingon ang 4, busa pag-ampo kamo aron ikasulti ko kini ug tin-aw gayud ingon sa angay kong buhaton. Wow. Brother Jose Pinoparan, ang Ginoo makapanalangin kaninyo. Ikaw ug ako ang tanan na naminaw sa FM radio, kaniadto makasasala mata, kaniadto pasaguliro mata, kaniadto sugarol mata, apan diya sa atubangan sa Ginoo nabaguta, kausaban kabaguhan gihatag sa Ginoo, kay ikaw ug ako palangga ka o gimahal ka. Wow.
Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Iner Silva. Ano na sa minsay, amin. Ramo si Pinobaran, amin. Ingon diri sa 5 ngadto ni sa 6, uban ang kaalam o pagmatngon kamo sa inyong kakawian, atubangan sa mga dili magtotoo o pahimusli ang tanan nga kahigayunan nga anaa kamo uban kanila. Wow. Kini nga mensahe nagpahinumdum sa matag usa. Ni atong nakahikablag o nakabatunas kamatuoran, ipaambit ni sa uban. Ingna imong amiga, amigo, brother, sister, hunong na sa kalihukan sa kalibutan kay mahal ka sa Ginoo. Wow. Ibin ang imong kinabuhi makahatag na panalangin sa imong isig katao. I-testimony. Ingna ka ako kaniadto mauni mauna apan sa diha nga nangalagad ko sa Ginoo. Wow. Wala ko pakyasas Ginoo. Inyong nakita ang akong kinabuhi. Nga nakita ninyo nga adunay kausaban, adunay kabaguhan kaniadto unsa man ko. Na ako sa kahilayan apan karon to God be the glory. Ang mugula sa akong papa magpuros mga maayong butang tungod pagpasalamat paghimaya nato sa Ginoo. Anak ng ison. Ingon ang 6 ingon diri, kinahanglan nga ang inyong sinultihan kanunay nga makapahimot o makapadasig aron makatubag kamo sa husto o mangutana kaninyo. Tinuod, mahimong husto ang imong tubag kung ang imong kinabuhi subay o gahaom sa Biblia, kay ang tubag naalang yun sa Biblia. Walay bisan unsang balaod nga ikasubag niini kung ang Biblia imong basahon, kung ang Biblia ang pulong sa Ginoo imong ikinabuhi, walay bisan unsang balaod nga ikasubag niini tungod kay ang balaod ilalom sa kahom sa Dios. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Christopher Palomar, ug sa tanan nga mga Palomar family nga naminaw karon sa FM radio. Although makaigsunan doon naman tayo gitawag og limitasyon sa katuong nga programa, manamilit ko maigsuon og mag-ampo ta. Labing gamhanan og mahigugmaon ka nga Dios, takos ka sa bagay pagpasalamat ining na dapit sa kabuntagon, sa imong pagiguban kanamo ug sa imong pag-amping sa tibok na kong panimalay sa akong asawa karon nga naa karon sa Riyadh sa Saudi Arabia. Imo usab siya nga pagipahiluna sa maayo nga pagtrabaho o Dios. Panalangin ni usab ang iyang kauban nga taga Indonesia, bisan pa man siya iyang mga employer nga pati ug ugma kanunay silang kinabuhi. Lord, salamat o Dios, panalangin ni ang tanan sa mao nga dapit. Bisan pa man o Dios kung mga pag-apo sa tanan karon nga naminaw sa FM radio o sa tanan nga nagwatch karon sa Facebook live. Sa mga kasinatian namo kaniadto nga diin imo kami nahikablagan nga naas nagalunang sa kasalanan. Apan salamat o Dios sa imong tinud-anay nga pagigugma kanamo. Nga kami unta mahimo usab nga panag-ingnan, mahimo usab kami nga panalangin ngadto sa uban aron ang mga katawhan nga gusto nga magkinabuhi o makasinati sa imong pagkamayo, ila usab nga matagamtaman niini labaw sa tanan sa ilang pamilya. Salamat o Dios sa among station manager ogan, ikaw magapanalangin kaniya sa kinabuhi ni Pastor Gideon Candelario, Pastor Russell Candelario uban sa ilang duha ka mga anak. Sa among general station manager nga si Reverend Kim Ryan Magasaol, uban ni Ma'am Aisa Magasaol ug sa ilang duha ka mga anak. Ilabi na o Dios ning umalabot nga Sabado adunay dakong pagpasalamat diha sa dapit sa FM radio Amahan. Ikaw magapanalangin magasupply o Dios sa ilang panginahanglan. Labaw ka namo o Dios nga mga travel nga magapasinati o mutampong usab sa mao nga pagpasalamat ka na kanay mo ikaw mag-uban ka na mo kauban ni Pastor Gideon Candelario Amahan. Ilabi na o Dios nining mga dapit sa tanan nga magkatauhan nga adunay pagplano sa pag-fellowship nining umalabot nga Domingo o Dios sa kinabuhi ni Pastor Risi Baldonado Amahan. Kawalay mga kaulangan nga sila makabisita usab siya nga igsuon diha sa dapit sa Tantad Lord. Ako mga pag-apo sa kinabuhi usab ni Brother Jeremy o Dios Baldonado sa iyang adlaw nga natawhan ning umalabot nga pizza 12 o Dios, ikaw magapanalangin pizza 13 o Dios, ikaw magapanalangin bisa pa man sa iyang mga kabanay, sa iyang mga anak, sa iyang mga binalay abo mga pagumangkon. Lord, gamita ang kinabuhi sa imong alaga sa kinabuhi ni Pastor Risi Baldonado Amahan. Nga mahimo siyang implo sa mao nga dapit kanunay siya nga pagkapaambit kanunay sa imong mga pulong mga minsay sa imong pagkamaayo o sa tanan nga mga alagad
sa mga pastor, mga pastora, o sa tanan nga nakasinati sa imong pagkamaayo. Nga ikaw mag-bless sa ilang mga kinabuhi, nga diin ilang ipaambit kung unsa ka pagkamaayo sa ilang kinabuhi, amahan. Dungog himaya, nga nalangyod kanimo ang tanan, niningtang na udapit sa kabuntagon, walay hunong ang among pagpasalamat, o paghimaya nga na kanimo tungod kay maayo ka, kanunay ka namo. Nagi sa kalan sa Amahan, sa Anak sa Dios, o sa Espiritu Santo, ang tanan magaingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa samang tagna, sa samang higayon, mag-uban-uban ta og panganlawa, even sa kinabuhi ni Brother Rami Talon. Maimbot na gani mo diha Brother Rami Talon, mga kaigsunan nga nakaapas pa sa ato nga programa, although mga kaigsunan mo inagyud ko unya ako ni nga iton over sa akong anak nga alang sa mga greetings o mga tumbaya o mga request awit magkalangit. Mahibot na kanyang tanan diha sa dapit sa Secure headed by Brother Saldi Candelario, Sister Maria, Brother John Tano, Brother Ariel G. Tano, Dong Alji Tano, o sa mga kauban ninyo diha mga kaigsunan, Dong Johnny Oyangurin, day Merian Oyangurin, labi na sa kinabuhi ni Pastor Brawley Dohe Lungsod, Pastora Roslyn Dohe Lungsod, o sa uban pa mga katawan diha sa dapit sa Sikihor o sa tanan nga mga sa operasyon mga kaigsunan sa engineering department sa akong kauban diha kanyanto nga si Sir Wendy Lasso mga kaigsunan, o sa tanan nga mga engineer diha nga ato nga kauban diha kaniadto within 9 months. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo Brother Rami Talon, o ang Ginoo mag-amping sa inyong kinabuhi sa inyong pagpanarbaho diha. Bantayin mo sa Ginoo, o ang Ginoo magaproteksyon magabantay. Labi na sa inyong mga tagpamilya na bilhin sa inyong tasatagsa ka mga Pinoyanan nga nagpadayon usab sa pagpangalaga sa Dios. Maibot na kanyang tanan o panamilit na gid ko mga igsoon. Sa ngalan sa labing halangdon ng Diyos, sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend Kim Ryan Magasaol, niya na usab ang inyong ubos nga lagas, ubos nga lagan, ubos nga sulugon, ubos nga amigo sa kagina, Pastor Sapri Candelario, manabili sa pag-ingon. Ang grasa sa Dios o ang pagikapit sa balang Espiritu Santo, makauban sa tanang mga balaan, gikan ng oras sa ahang, atong oras karon mga igsoon, alas 6:19 na, o niya ako ning hatag sa ato nga DJ Jane Candelario alang sa mga request awit magkalangit. O mahibot na ganatong tanan, may pagpangapi dalay ko na Ginoo. Padayon ta mag-aksyonan, although ako ning iton over sa ako nga DJ Jane dire mga igsoon.